tukhang. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. This is Mary of Mindanao. I am an avid reader of this page and I just wanna share my own story here. I hope that you will like it. Way back in 2019, I went to a bar with my cousin. Wala pa si COVID adtong panahona. I was so broken-hearted that time kay my boyfriend for almost 5 years na hibaw-an nako nga nag-cheat. He cheated with my own cousin sa father's side. Just imagine how devastated I was to know na napaburusan niya akong cousin niya 7 years younger sa mua. But I am not here to write about that. Shucks, that was almost 3 years ago. Sa mga to, perti kadakong skandal to sa muang pamilya. Medyo nagka-conflict among family adto. Makaulaw kayo. Akong cousin sa mother's side bagong uli adtong tayma gikan sa Australia. Nianhira siya for vacation. Iya akong gikuyog hanggang maglingaw-lingaw ko numi. Nabot mi adtong place nga ilimnan nga naay video kay. Hugyaw kay didto og nawala gamay akong kag-ol. While nag-video kay sila, ako pod perting inom. Yes, dili jud ko mainom sige. But that time murag gitubig ra nako ang mga beer. Gipasagdan ra pod ko sa akong cousin kay she knew that time how devastated I was. We were with her college friends back then. Lingaw kay sila ug ako pod makatawa nga naminaw sa ilang mga kabuang. Sa dihang mga 11 PM na to, nainiabot nga grupo sa mga lalaki ug naglingkod tapad sa mga lamisa. They were all well built, lami jud og mga lawas, kanabang mga lalaki nga murag sigig gym. Ang mga nawong dili man jud kaayo kagwapuhan pero madala jud sa ilang sex appeal. Kani akong cousin gisikodayon ko. Medyo lipong na jud ko adto og ganahan na lang ko nga matulog. Then mitubag ko nga yes nang. Miingon akong iagaw nga naay mga gwapo nga nabot bingo, mga lamion ug durog katawa. Akong gitanaw to mga lalaki ug true man jud pod. Lamion jud sila. Then mitubag ko, ngihilom di anang? Nanakay ba na ha? By the way, minyo naman ni akong cousin sa usa ka Australian. Then mitubag siya nga taros para imuha manggod na. Then may katawa siya. Mitubag na lang po kog buang oy. Then nagpadayon sa lagpangantaw ako pod sige inom lang. Nabot sa time nga kaihiyon na kay ko. Magpakuyong tako sa akong cousin mag CR kay mahadlok ko basig na ihubog didto og maraypan ko. Inana ko ka-advance mag-isip. Pero nawala sa mong table og tuwa sa gawas kinay katawag. Iyahagurong bana ang nanawag. Motong nananghid na lang ko sa friends sa akong cousin. Mingon ko, nga timay, mag-CR sa ko ha. Mitubag siya, nakuyugan na lang ti kabi. Pero mitubag ko, ngayon na ti oy, I can handle myself. Then mingon siya, nga pag sure ba. Then I smiled at her and tried my very best nga dili magbarag-barag kay makaulaw. Pero kung pananaw jud atong tayma kay gaduhan na. Pag-abot na ko sa CR, may gali kay walay tawo. After o gamit nagkadisyon ko dili sa mobalik sa table namo. Ako rang gisinyasan akong cousin nga mogawas ako kadyot. Medyo naglain manggod akong ginhawa. Ganahan ko makasinghot og hangin. By the way, dool ra itong ilimnan sa dagat mong fresh ang hangin. Nay mga nakapark didto nga itom nga Hilux og sa akong pagkabuang nisakay ko sa likod. Dito ko naglingkod-lingkod. Good thing na ay murag blanket dito. Linaw kayo ang dagat ug langit adtong tayma. Lami kaayo mag self-pity. Mga pila na ko ka minutes dito og sa dihang ni andar man ang sakyanan. Perti na kong kulbaa. Nagdali-dali jud kog panuktok aron makadungog ang driver. Good thing nadungog ko niya. Then mingon siya, nga what the F? Who are you? Yates, gisinghagan ko niya. Hala, mao ni ang kauban sa mga lalaki ganiha. Mitubag ko, nga sorry kay sir. Nag-center ako dari, munaog na ko sir. Og duro kog katawa, kanaliging nakainom na. Then mingon siya, nga hubog kamis. Mitubag kog, dili man. Ug sa akong pagakurat ni saka man po na siya og nitapad na ako. Then mingon siya,
Nakabalo ba ka nga dili maayo mag-inusara ang babae labaw naghubog? Mitubag kog, I know. Nipiyong ko kay humot kaayo akong tapat. Yatis, mura man kog na manyak oy. Bitaw, wala ko kasabot sa kong kaugalingon. Basta ni sandig ko niya og nihalog. Makaulaw huna-hunaon. Wala na jud ko nagunahuna sa consequences sa akong gibuhat. I was been in a relationship for 5 years but I am a virgin. Mauguro gibiyaan ra ko niya. I kissed that hot stranger and to my surprise, he responded. Dala na jud to sa ginom og broken-hearted nako adtong tayma. Perti na nakong palami niya. Makabuang man pod iyang kalami oy. Ahak pod kaayo kay lami pod siya mohalok. Napay lawas nga lami halugon. Patay jud ko sa parents nako. Ang mga kamot adtong laki habisan asa na nabot. Giuwag na pod tong tawhana ba. Niningon siya nga let us go somewhere. Ug sa akong kabuutan, niantok pod ko. Pagsakay na ako sa sakyanan niya, nag-text ko sa akong cousin nga dili na mobalik kay nakit-an pod na ako akong friends sa high school. Nag-send pa kog selfie niya para makabalo gid siya nga okay ra ko. Perti na akong pamakak niya. Si Mr. Stranger hat na kayo. Sigig naghikap-hikap bisag nag-drive ako pod kay perting pabuyag. Ako pa'y namili asa may mag-check-in kay mahadlok kong makitaan sa kong kaila nga nisulod nga na ako'y kuyog nga lalaki. Gipili na mo ang medyo dili kay sikat nga hostel ug didto na mo gihimo ang milagro. Nagkapangyawa jud ko kay agi sa kalami niya. Hinay-hinaya na dong kay virgin pa na. Ako yun siyang giingnan kay basig makaingon siya naa na ni experience. Ug tuod man ginay-hinay ra pod jud biya niya sa kinaunhan. Pero ang mga sunod, ahaka. Mura kog mabali. Mo nang pagkaugma na udtuhan kog mata. Lami pa kayos pamati ng kainit sa kong tapad. Yes guys, bisag hubog ko, kabalo ko sa gigamaan ako. And so far, wala ko gamahay. Maybe na ay gamay, but I can't turn back the time. I enjoyed it and I know he is too. We both enjoyed it. Naghinay-hinay kog bakod para dili siya makamata. Ulaw na kayo basig mahangyo pagkausa. Bitaw. Naligo jud ko daan kay humot kay kong lalaki. Basig mapalayas ko sa inahan nako. Paguman ako sa CR kay nakuratan ko pagawas nako kay si Mr. Stranger naglingkod ug naghulat sa akong pagawas. No choice nako. Mingon ko nga good morning. Mo gamit ka sa CR? Available na. Muuna na lang ko gawasa. Mitubag siya. Ngadungan rata. Yatis. Guwapo manday po dining tawhana. Makadumdum lang ko sa mga gipang buhat na mo. Huwag ako siyang giingnan. Ngayon oy, kabalo raman ko muli. Tinungutan na siya. Nga taga-asa day ka? Sos akong brain cells adto perting huna-huna dayon unsay lugar nga pwede nako gamiton. No way nga mutug-an ko niya sa tinuod oy. Sa moto nga namaka ko niya kung tag-aha ko. Mingon siya nga ihatod na tika. Itubagpug ko nga ayaw naligi. Okay ra ko. Promise. Mingon siya nga insist. Let's go. Mag-brunch sa langta. Wala na ko'y nabuhat kay ginahawiran naman ko niya sa hawa. Sweet kaayo may bisag wala pagali may kabalo sa mong mga ngalan. Gidala ko niya sa usa ka seafood house. Hapit na magudpud to 12:00. Nagtaksa na nako kong parents nga madugay kog uli kay nakiglaag pa akong friend sa dagat. Nasabot na pod nako akong friend. Ako ra siyang gitsikahan. Grabe na jud na kong kabakakon adtong mga panahona. Actually dili kay ko hilig og seafoods. Pagkamahala ra ba sa presyo, maong wala na lang jud ko nagpabebe. Ikaw na lang ko. Wala ra ba jud ko ikabayan. When nagulat sa mong orders, ako kay busy sa akong phone. Grabe kay makatutok tawhana. Mura man pud tag hilison. Pero sa akong pagkakurat, nitapad na siya nako. Iyahang kamot nigakos sa akong hawak ug iyahang gilin iyahang ulo sa akong right shoulder. Kamo na'y bahalag imagine oy. Naistatwa jud ko sa kakulbaan ako.
yates. Wala ra ba ko'y perfume kay nalimtan ako. Nya siya kay perting humuta. So ako siyang giingnan, murag close ra kayo ta. Mitubag siya nga mas close pa ta gabi eh. Leche. Ako nahuna lain na gipadulngan. Mitubag na lang kog bitaw og nag-fake laugh ko. Maayo gani kini abot na among gi-order. Dito na dayon ko nakadumdum nga gigutom manday kog ayo. Agi jud to sa alcohol gabi. Murag walay sulod akong tiyan. In fairness ni Mr. Stranger, sweet kayo siya. Sigig pangutana unsay gusto nako. Lami na kay ingnon nga siya mooy akong gusto. Bitaw, pag human na mugkaon, nang hagit pa jud siya panglaag. Gidecline na jud nako kay murag sobra na pod kayo. Pang one night stand rabia jud tong akwa unta. Nag-insist siya nga ihatod ko niya. Nisugot na lang ko kay dili man pod mao ang lugar nga akong giingon. Pag-abot na mo adtong naidalan nga nag-cross, ipastop dayon nako siya. Tinangutan na siya, "Enteri na inyo ha?" Mitubag ko nga, "Oo sir, enteri na." Nakatabang rajud akong pag-apil-apil sa theater sa college pa ko. Mayo kay ko nga mo acting. Nangutan na siya, "Asa dapita?" Mitubag ko, "Diha pa sa sulod sir. Ayaw na ko ihatod kay basig mahibulong akong parents." Nangutan na siya, "Sure ka?" Then mitubag ko, "Yes sir." Nagdali-dali jud kog unbuckle sa seatbelt. Mugawas na unta ko pero sa pagkakurat nako, gibira ko niya og gihalukan. Mura manig na adik tawhanan ako eh. Ako pod kay gusto pod, so nirespond ko. After pila ka minutes, ako na jud nga nibuhi kay basig madala na pod ko ani niya. Ako siyang giingnan, nga muli na ko sir, salamat. Then mitubag siya, "Wait sa langgod, asay name nimo?" Mitubag og Mary. "Mary?" Then miingon ko, nga Mama Mary. O gadali-dali ko gawa sa sakyanan niya walay ling-ilingi. Kanang medyo nakalayo na ko, pasangil din kong pangutana sa tindahan kung kaila ba sila ni Dayan. Bisag wala, biya jud ko kailapon. Mga 20 minutes kong tinambay adtong tindahan na sa kahadlok na ko nga basig tua pa to si Mr. Stranger dito. Nay mga bata nilabay akong gisulan og 20 para tan-awon kung naabay sakyanan nga itom dito silang gawa sa crossing. Paingon sa bata nga wala, gadali-dali na dayon kog lakaw og naghulat og sakyanan. Paguli na ko sa mua, may gali wala silang mama og papa. Dali-dali din kog kaligo og ilis. Mga hapon ako kauli og kapoy kayo kong pamati. Mura ko gikulata. Nakatulog ko og nakamata nga gabi na. Giayo ko pangutana sa kong parents kung asa ko naglatagaw. Ako kay perti pod og pamakak. Alangan mo ingon ko nga nikuyog ko sa lalaki nga wala ko nakaila, unya nakig-sex ko. Basig mapatya na noon ko nila. Nisalig man po sila nako kay dili biadjud ko tantong bad daughter. Talagsar kay kumulaag, bisag na ako iyab sa una nga sigig panghagit og laag. Yatagan po ko nilag time for myself kay lagi gikan ko sa breakup. Gikan adto sige na kog laagon sa akong mga friends, pero wala jud ko ni usob adtong kabuang nako sa una. Nag-focus na lang ko sa akong self, a family and career. Good thing wala ara jud ko na boros kay dako jud kaayong istoryahono na pod. Wala na pod nag-abot ang mga dalan ni Mr. Stranger. He was just my glimpse of happiness. I will forever remember him. Then fast forward, June 2019. Kasal sa akong sister. By the way, akong sister kay police as well ang iyahang mabana. I was her maid of honor that time. The whole family was busy that time, even me kay gipanindigan man jud nako akong pagka-maid of honor that time. Haskang bugata siyang wedding gown. Good thing the wedding went smoothly. Sa reception kay dili na kay ko busy maong nakachika-chika nako ang mga bisita. Natural nga tabian man jud ko maong dali ra kay ko makasod og tawo. I was done eating and talking to my sister and her husband when a group of guys came. Medyo nataranta akong sister og iyang hubby kay ang mga naabot kay senior daw nila. Gitagbo nila ang mga naabot o kay ako kay dakilang usher man ni kuyog pod. Dala chismis ba? I was busy holding the gown of my sister og sa dihang paghangad nako, mao man joy po'y pagtagbo sa among mata ni Mr. Stranger.
Nataranta jud kog balig 100 atong orasa. Nakapangletche jud ko sa kulba. Siya pod kay perting tutok nako nga murag dala ka suko. Nahadlok na lang jud ko niya. Police dayto siya. Kada ganon nakaiko og magtago nilang tanan pero kabalo ko nga mahibulong pud ning igsuon nako. Good afternoon sir. Thank you for coming. Darita sir, mga unta. Nadungog nako nga sulti sa akong brother-in-law. Then congratulate sila. Then mitubag akong igsuon og thank you sir. Og ingnan ko sa akong ate, nga be, palihog kog ingon sa caterer nga magdala og extra plates diri sa table. Nasuguan pa jud noon ko, imbis magpuyo na lang ko sa table namo og dili na jud maglakaw-lakaw. Ako siyang gitubag, nakapoy na ko te. Mingon ako ate nga, sige na, last na, pwede na dayon ka magpahulay. So no choice ko kung dili mo to. Igo ra jud ko naghatag og instruction sa caterer og nikuyog sa table sa akong mga friends. Dili na kumubalik pa dito kay naara likod sa mong table ang table nilang Mr. Stranger. Basin mo ambak na lang kog swimming pool dari sa reception aron dili na jud may makita. Sige paniplat niya og sige nako siyang makita ang nagtutok jud nako. Kanabitang tutok nga kulang na lang panitan ka. Mura man pud kog na ay sala na noon ani. Dene miingon sa kuha nga hoy bi, gitawag ka dito pag-assist o hatag sa envelope para sa sayaw sa bagong kasal. Then mitubag ko, nga ikaw na lang tibi, kapoy nako. Then mingon to siya nga buing, ikaw ragod, si ate nimo sige tan-aw na dire. Pagkita nako sa kilay nga nagtagbo sa akong ate, gadali-dali jud dayon kog tindog. Hakaligi ani, nakulbaan na kay ko. What if duolo niya silang mama og tug-anan sa itabo namo? What if naa siya giistoryahan bahin sa nitabo? Ang worst is kauban niya karon. Tako ang ulaw jud nako. Gitable-table manamo ang panghatag sa sobre og natsambahan jud nga ako mo'y makahatag silang table. No choice ko kay basig mahibulong tong mga pulis nga gilabyan ra nako ilang table. Mga senior ra bato sa akong ate. With a bright fake smile, niduol ko silang table. Umiingon, good afternoon sirs. Maghatag kog envelopes. Dinay nang utana, you are Joe's sister? Itubag ko, yes sir. I politely replied. Tinanungutan na, dalaga pa kamis? Medyo na-awkward ko sa iyang pangutana, ug agi sa kulba na ko, lahi akong natubag. Itubag ko nga, engaged na sir. Silang tanan except ni Mr. Stranger na nga tawa. Hala, saya nga man. Naunta ko'y pag-umangkon nga ulitawo. Police po to. Mitubag ko, nga ulahin na dyan sir. With matching ngisi kay ko niya. Gisiplatan ako si Mr. Stranger og duro siyag tutok gihapon ako. Dili man maulaw eh. Motong after that, nihawa nako og nag-assist sa program. Nalingaw biyapod ko, hangtod na abot sa throwing of bouquet. Tanang dalaga gipadto sa unahan. Apil nako, ako mga cousins og friends, perting kansyaw nga mura jog mga nabuang. Naula kog samot. Wala jud ko sa mood mo apil unta pero kung ate sigig panigag mata. Gipalibutan na mo ang bride while siya kay nagsayaw-sayaw sa tunga. Feel kaayo sa kong ate ang moment. Gipahulbot mi daan og number sa papel og pagka-stop sa music, dungan mi nga tan-awon among nahulbutan. Pag-stop sa music, gi-announce dayon ni ate iyahang napili nga number. Iyahang napili kay number 20. Pagtanong ko sa papel nako, nisiga jud ako mga mata. Ahaka, ako maoy nakahulbot sa number 20. Pagkahibalo nila nga ako, perting kalingasa sa palibot. Duro nalagkog katawa sa kabuang nila. Gipalingkod ko kadyot o gisunod ang throwing of garter. Samot akong kakulba kay ang mga nangapil apikig dagway. Ready na kaayo sa ilang kamera ako mga friends sa akong reaction. Pero ang pinaka-intense adto kay ni apil man na si Mr. Stranger. Patay na jud. Sa tunga jud na siya ni pwesto. Og klaro kaayo ang kalagyo nila sa ubang napil. Sa height pa lang labaw na kayo siya. Daghan kaayong gipangkiliga. Ang MC pod kay bakla, perting kisay-kisay. Nahimuot na lang ko nila.
If they will only know unsay past namo atong tawhana. Kaning bayaw nako, lahi pod og tripping. Kung kinsa man gali ang maka 100 push-ups maoy makakuha sa garter. Ahak, panglas kayo siya. Nagtanaw ko sa lawas ni Mr. Stranger. Kung dili gali ni kaabot og 100 push-ups, walay pulos siyang muscles. Sa first round kay tulo sila ang nakakuha. Leche, apiki jud og nawong tunduha. Kay tulo pa man sila, nakadisyon akong bayaw nga kung kinsay makuhag 100 push-ups sa pinakagamay nga oras, maoy makakuha sa garter. Pang last gihapon sa Mr. Stranger, ang mga babayi og binabayi didto excited kayo. OA ra kaayo ko kung muingon ko nga wala ko ganahay sa akong nakita. Pag-abot na nga siya na mag-push up, nitan-aw pa jud na siya nako pero ang tinan-awan murag mo patay ligi. Naa na siya gihonghong sa kong ati og bayaw. Og kalit lang nga nilingi akong ati nako. Nakulbaan ko kay basig nitugan siya ba. Gitaasan ko kilay ni ate. Gikunutan lang siya na kog agtang. Ahak na jud. Pag push up niya, perting kahugyaw sa mga tao. Patay kayo, lami kay siya tan-awon jud. Makadumdum lang ko sa gabi inamo. Bitaw, unexpectedly, siya mo'y nakakuha sa garter. Ako mga friends, perting panyagit. Namula ko sa kaulaw. Ahaka. Kanang naglakaw pa lang siya padong nako, nagkurog na akong tuhod. Ahaka po ning MC kay gi-interview pa man kadyon. Excited na ba ka sir nga makita? Excited na ba ka sir nga makita sa legs ni Ma Mary? Yati jud kayo. Abi na kog dili mo tubag but with his makahulog panting nga tingog miingon siya nga nakapahugyaw sa mga tao. I've been waiting for this. Ug nitanaw na siya nako. Ang mga tao perti kakilig. Ang tinod ako pod. Oy Miss Mary, haba ng hair. Mitubag ko nga hilom oy, dala katawa. Tinungutan ang MC, ug unsay name ni mo sir? Mitubag siya nga Gabriel. Dan mitubag ang MC, nga apel name ni mo sir Guapo. Single pa ka sir? Mitubag siya yes. Dan mitubag ang MC, nga oy, may chance. Ahak jud bayota. Niluhod na si Gabriel nako. Ug akong madumduman kay ang mga pagluhod niya nako adtong gabi una. Pagkabua nga jud kaayo sa utok nako. Wala jud ko'y lihok-lihok, maong siya na lang mooy nagpataas akong saya. Kanang gahinay-hinay siya pataas sa garter sa akong legs, ug ako pod kay nanindog jud ang mga balahibo. Pagkainita sa akong nawong sa kaulaw, samot na sa mga syagit sa mga tao. He stopped on my mid-thigh and I was so shocked when he simply caressed my lower thigh. I don't know if naabay nakabantay basta kay mura jud kog na kuryente siyang gimo. Lami kaayo mamalikas. He smirked at me before he stand and helped me up. Naapay pa dance together with the newlyweds. Patis kaayo kay kung makahawid mura mig uyab. Kana bang ako mga tutoy na pisa na siyang dughan. Mapatay na jud ko sa parents nako ani. Tinungutan na siya. Do you know the song of Maroon 5? The song Animals? Tanang balahibo jud nako kay nanindog siyang honghong. Then ako siyang giingnan nga please, undangi ko. Mingon siya, baby, I'm praying you tonight. Hunt you down. Eat you alive. Just like animals. He sang on my ears. Nakabati ko kakulba siya hang giingon. I looked at him and I was terrified on how psychotic his face was. Kana bang nawong sa killer nga gwapo. Ahak. Ako siyang giingnan na nagkikulbaan ako nimo. Then mitubag siya nga you need to. No one ever lied and played with me. Miss Mama Mary. Buing. Then mitubag siya nga iam. After sa mong sayaw kay gidali-dali jud kog palayo niya o gitagbo akong boy best friend. Pulis pa ni siya og bag-o lang ni graduate. Pagduol jud nako niya kay gihalog day nako siya. Nangutan na siya, unsa man ka? Then ako siyang giingnan nga ahak. Halog akong balik diha, ayaw ko pakaulawi. Bisag na hibulong iya akong gisunod. Ako siyang gipaadto sa table nilang mama.
Super close man good pod kaayo among parents good. Abi gali sa uban kay mag-uyab mi but we opted to stay as friends. Wala na jud ko nagtan-aw sa table nilang Gabriel. Grabe nga heart attack ihang yatag sa kuha. Murag anytime ba kay maghimo siya dili maayo. Nahuman ra jud ang reception og nanguli na ang mga bisita. Wala na pod ko kabantay sa grupo nilang Gabriel. Basi nanguli na pod sila. Nangutan akong mama, muli kag balay be? Mitubag ko nga gikapoy man ko ma. Check-in ra ko diri ha, pwede? Then mitubag akong mama, nga kuyog na lang namo ni papa nimo. Then mitubag ko, ngik, dili na ta masiguoy. Asa man ko ibutang sa top? Then maingon akong bayaw, nga diri na lang na siya patulgama. Pagkuha na lang og isa ka rumbe, ako ray bayan. Then maingon ako mama, nga sige basta, bigod ha. Mitubag ko nga yes mother. Sa moto nga nanguli na silang mama. Gabiin namang good pod na human ang program and ang tanan kay gikapoy. I only stayed in my hotel room that night and no plan to go out kay agi lagi sa kakapoy god. Also, I am afraid nga magtagbo ang mga dala ni Gabriel nga hangtod karon madungog paghihapon nako iyahang gisulti. I was busy scrolling my social media accounts, uploading my pictures sa wedding ug sa dihang naay ni kalit nga nanawag nga unknown number. Out of curiosity, akong gitubag. Kung ingnan, hello, kinsa ni? Nanguta na siya, asa ka? Nahibulong ko sa caller, kinsa day ni? Mitubag ra siya, asa ka ron? Wala man ka ni uli sa inyo ha? Aha ka, pagka-creepy niya. Gipalungan na ko siya, bahala yun siya. Gi-off na ko akong phone, ug namalong sa suga. Aha ka, matroma man pud ko oy. After 30 minutes guro tong nakuratan ko sa tawag sa landline. No choice kundili tubagon kay sigig panawag. Then miingon, good evening ma'am. Sorry for disturbing you. This is Jessa of the reception. Ma'am, your boyfriend is here looking for you. Ganiha ra ni siya diri ma'am. Dili daw ka makontak. Natingal ako, kinsa man intawon akong uyaboy. Dila ko siyang giingnan nga paki-describe daw miss. Kabalo ko nga nahibulong tong receptionist pero no choice ko. I need to clarify something. Pag-ingon pa lang sa receptionist nga gwapo og taas, no doubt nga si Gabriel Judayon ang nasulod sa kong nahuna. Naunsa naman in tao ni siya, oy? Wrong decision jud ning magpabilin ko sa hotel. Dan mingon ko, nga ing na-miss nga ugma nami mag-istoryahanay. Gikapoy jud ko sa kasal giniha. Salamat. I hang up. Bahala na ang receptionist magproblema adtong tawhana. Agi sa kapoy kay nakatulog na dayon ko. Bahala na sila adtong tawhana. Sumoli ito. Nga agi sa kakapoy kay nakatulog na dayon ko. Wala jud ko na bothered nga sudlon ko niya sa room nako. Buang na jud ko mahitabo na. Unsa man siya, anak sa presidente. Pagkaugma kay mga alas 10 na ko nakamata. Gikapoy jud kay ko nga to the point lami pa iligid-ligid. Pero na may ginagmay nga hikay sa balay para sa kailan namo nga wala niya to sa kasal sa kong ate. For sure ako mga yaan to adyo dito. I turned on my cell phone and saw lots of messages from my ate and of course from the unknown caller who turned out to be Gabriel. Nabuang na jud guro ning tawhana. Niadto na ba ko kalami para balik-balikan niya? Gi-ignore na ko iyang mga messages. Gi-delete na ko iyang mga messages and number. Likayan jud siya nako kay dako kayo siya tintasyon. Basig makakanta kog tokso sa video kay ane. I called my sister kay mura gi-high blood na jud siya nako. After pila ka rings, itubag siya. Hello my dear sister, how's the honeymoon? Itubag kong ate. Nga hello your face, asa ka now? What did you do last night? Isog kang bayhana, basig wala na donggaban. Ako siyang gitubag, nga chill lang, gi-off na ko akong cellphone. Super kapoy ko yesterday. Why? Nga no, bakit? May tubag siya, nga gosh Mary. Did you know what trouble you made yesterday? What's with you and Sir Arya? Yates,
Si Gabriel na pod. Unsa naman pod intawo ni oy? Ako siyang gitubag. I don't know him. Ngano gudi ay? Mitubag akong ate. Nga hoy babae. Nanawag siya ni kuya nimo gabi asking asa ka. Hoy, ayaw jud pa makaknako. Knowing sir dili jud na siya mag-joke. Unsan man pod nga trouble imong gisudlan? I rolled my eyes o grabe pod kayo oy. Tabag ko sa kong ate nga naambot niya basta wala ko kailan niya. Sige goodbye kay mo uli nako. Itabag akong ate nga hay ambot lang jud nimo Mary. Bantay jud ka anang kabuang nimo. Nagsabot na taan ng pulisa. Ayaw jud paawat nila. Amping sa paguli. Sumpahan banta nako nga ngano man lagi ikaw kay nagpailan. Bitaw. After sa tawag na stress na pud ko na huna. Unsa man intawon tong toyo niya nako ay. What we had was a plain sex. Basig ganahan mo otro. Kayahay niya. So after preparing all my things, nag-check out na ko. Pagawas na ako sa room, perti na akong kakurat. Si Gabriel na sa gawas sa room na ko. Lami ibalik og sulod og magtago. Mura kog nataranta niya. Siyang ignan, yawa jud ka. Nagunsa man ka diha. Nag-change work na ka. Bellboy na ka. Mao jud na akong gisulti siya ha. Nataranta na jud ko kay ang kagwang bag-ong ligo. Napay muscle sa bukton nga murag mga pan sa bakery. Ang buing wala nito bag, gatotok ra jud. Napagha kaayo. Nawaw lang ko, kaya wala man jud siya tingog-tingog. Nilakaw ko oy. Unsay hulaton? Padong nako sa lobby sa hotel kay gasunod pa na siya nako. Ahak. Ako mga balihibo sa paa na nindog. Nag-short ra ang babae kay lagi, muli na. I was waiting for my final bill o sa dihang nitapad na siya nako. Pagkahumutas sa amaw, naulaw akong kulon. Wala ra jud ko nakig-istorya niya. Nahadlok na ko nga basig na ay makakita na mo. Na paranoid na jud ko kay buot hunahunaon, gatapad rami. Maalaan pa ko nga gapapansin niya. Pila ka minutes nga walay tingganay, wala kagwanta si Gabriel. Ako pa'y hagito niya anang pahilumay. Mingon siya nga let's talk Mary. I looked at him. Yate, taasa dyan niya ay. Ako siyang gitubag. Sorry. Did I know you sir? Drama dyan ko ay. Akong dughan perti ng buto-buto. Kumitubag siya. Nga undangin akog pamakak Mary. Gisapot ako ni mo. Nagtagbo na dyan na iyahang makilay. Ni samot magkagwapo noon. Itubag ko, ngala, makita ko nimo. May katawa ko, yes, gigamit na ako tong post sa FB at tong songoongo. Wala din siya kagets sa akong show. Gihawiran ko niya sa bukto, nog ambi dyan na akong balion niya. Nahadlok biapod ko gamay. Ako siyang ipangutan na, ano sagod ka? Harassment na ha, public servant biya ka. Kumitubag siya, nga sige go, file a case, I don't care, but please stop playing around. Ako siyang gitubag, nga wala jud ko gadula-dula sir, basin ikaw. Nisamot og tagbo iyahang kilay. Murag napato siya isulte pero naabot naman ang receptionist. Then maingon, good morning ma'am, okay na imong bill, ibayaran na sa imong brother-in-law. Then mitubag ko, thank you miss. After ato gikalit jud na akong bira kong braso. Yate sakita biapon. Nidiretso ko gawas og nangatang og masakyan. Maayo pa nagpakuha na lang ko sa akong kasen. Diretso uli na lang unta ko. Tamingon si Gabriel, nga we're not yet done Mary. Ngano sige good kag ikyas. Gilingi na ko siya with my full of surprise nga face. Ako siyang giingnan, nabuang na ka? Unsay we are not yet done. Undangi ko ha. OA ra kayo ka. Ahak tawhana. Sige mag-in-English. Mas-stroke man po akong utok niya. Yan mitubag siya. Sige. Unsa kay masulti si mong sister kung nahibaw-an niya that you slept with a stranger. Gisipatan jud nako siya. Dili na nako ma-imagine ang nawong ni ate pag makabalo siya. For sure mutug-an jud tayo ni mama. Ang kahibalo ra ba nila kay virgin pa ko. Kamatay jud.
Wala gali na ko nahatag sa kong ex nga dugay na kami adto sa stranger na noon. Ako siyang ingnan nga buang manday ka. Blackmailing na ha. Let siya ka. Isapot na jud kay ko niya. Wala na siya consideration ako. Pang buiset kayo. Magmingon siya, "Come with me peacefully and let's talk about us over lunch." Ako siyang itubag, "Nabuang na jud ka? Unsay about us?" Nag-iyot tratadong. Yes, mo jud nay nasulti nako agi sa kalagot nako. Mingon siya, "May your mouth." Itubag po nako siya whatever. Mingon siya, nga "Let's go na good." Gihiaguloy. Hapit na jud siya mawadaan og pasensya nako. Agi sa kalagot na jud nako niya ni kuyog ko para mahuman na. Ang ahak gidala ko sa apartment niya. Nabuing na jud. Ang ending namong duha, perting chula. Kinsay dili matemp anang lami mong kuyog. Gaway-away pa mi, nagabinaan na pud ko. Akong kahadlok tama na sa langit. Makasab-a na jud ko for sure. Ako siyang ingnan, nga uli na ko. Let siya, kasaba na jud iba. Itubag siya, nga unya na, ihatod dirti ka. Ako orang Texan imuhang brother-in-law. Nahapak kajud siya nako sa iyang gisulti. Ako siyang ingnan, ayawa ka. Boing oy, mahibulong to sila nganong nagkuyog ta. Yate. Mingon siya, nga baba ni mo ba? Mary kay kagngalan niya imong baba kay Satanas. Umitubag ko, nga labaw paning Satanas. Gadali-dali jud kog ilis og tuod man perti niyang insist nga ihatod ko. Pero kay dili man jud ko kay kapoy na kaayo ang issue jud. May gali ni sugot pero ang kagwang gasunod sa bus nga gisakyan ako. Bisan pag nabot ko sa barangay namo og nakasakay na kog motor single, gasunod gihapon. Kusog raba kaayog suga iyang sakyanan. Mura ko gigaydan sa langit. Pag-abot na mo sa balay, nilahos iyang sakyanan. Mura jud og buang tawhana. Kitagbo jud ko sa mga isog ng mga mata ni ate. Gangisingisi na lang ko, bahala gikulbaan na kay ko. May gali busy kay sila bisag gabi ina. Chika-chika og gamay sa akong mga kaparentihan, bisag gikapoy na jud kayo ko. Mura man sad kog nag-honeymoon gikan. Dinay nangutanan nako, nga ti Mary, wala ka igang nga si mong buhok. Galugay ra ko bisag initan ko kay gibinlan ko og ebidensya. May gali nabantayan nako pag ilis nako. Ningisi na lang ko bisag gikulbaan na. Pila ka oras nga tabi kinananghid nako nga matulog na. Likay pod sa ugason. Padung nako katulog niring akong cellphone. Aha ka, nanawag si Gabriel. Dili unta nako tubagon pero ang amaw ga text. Tubagon nimo or mobalik ko diha sa inyo ha. Lingaw man di ay kayo diha. Pagsunod ring niya, gitubag na nako. Pero nang lock ko sa kwarto kay basig mo kalit og sulod akong ate. Ako siyang giingnan na natarusan ni mo eh. Gahukas ang buing gikan jud naligo guro. Umingon siya, nga imong kahumot ni pilit sa kong kwarto. Ahak jud tawhana, basig baho ang pasabot niya. Kalagot ang buing oy. Mo nang ako siyang gipamalikasan na sad. Pagmitingon siya, nga baba ligi nimo. Ako siyang gitubag, nga sigig panawag oy. Umiya na siya, ang sala na nang manawag nimo. Ako siyang gitubag nga yes kay kadisturbo ka sa katulog nako. Then miya na siya, nga aw maayo kay matulog na ka. Ayaw nagtambay sa gawas kay daghang lalaki. Itubag ko, nga yes sir, tulog na ko eh. Then nangutaan na siya, ikapoy na ka. Lami jud tubagon og kinsay dili kapuyon anang giwakwak ka sa udtong totok. Niando na lang ko niya og nagpa-effect nga katulgon na dyan. May gali nga nakasense rapod. Then miya na siya, ni Mary, mularga na ko ugma, balik na kog training center. Apil mo gid siya atong mga pulis nga mag-train sa mga bagong sulod. Ako siyang giingnan, nga okay, amping. Then miya na siya, nga ihatod pud ko. Then mitubag ko, nga buing, kalayo adto, ihatod pati ka, naa kay sakyanan oy. Then mingon siya sa kuha, nga kita ta ba, bisag kadjet lang. Then mitubag ko, nga busy ko tomorrow. Then mitubag na pod siya, nga kadjet lang god. Mura mapugkog na konsensya or gakiat lang jud ko atong panahuna. Then ako siyang ipangutana, nga what time ka mugikan? Mitubag siya, nga 5 sa buntag. Leche, kasayo ba? Then mingon siya, nga 10 hours biyahe na mo.
Igo po dili ko magabinan sa dalan. Hala, kaluoy pa rin tawhana di ay. Nota ko siyang giingnan nga sige, tryan nako pero dili ko ka-promise kay basin natulog pa akong kalag-an ng orasa. Damingon siya nga sige, good night na. Ayaw na gawas. Itubag na lakog lagi, dayon gipalungan diretsoy. Pagkaugma mga 4 dito sa kadlawon nakamata ko sa tawag sa cellphone nako. Mura ko gisaniban kay nakalitan ko, ang Gabriel na nawag. Maingon niya, good morning, mata na ka? Lambing kaayog tingog. Ako siyang gitubag, kaya natulog pa, let's check ka. Maingon siya, nga sorry, sige tulog na lagbalik, mugikan nako oran-oran. Then kaya ako ang gitubag niya. Nagpiyong-piyong pa ko after sa tawag pero dili na ako kabali og tulog. Ang ending, gailis ko pang jogging. Dapat na ako'y alibay, oy. Pagawas na ako sa kwarto, nakuratan ko kay akong mama nagmata na. Nangutana, nga asa ng pud ka, Mary? Akong gitubag, nga jogging ko ma, para balik alindog. Dili pa na siya masugot kay sayo paligay kaayo, may gali ni support si Papa sa jogging na ako kunuhay. Ang rason ni Papa, dapat na dyan daw ko mag-exercise kay ni dako na daw ko. Wala siya kabalo nga naay nabuang aning lawasa. Sa mga to, pagawas na ako sa balay, gitawagan na ako ang usa kay makonsensya magpud ko. Dugay kay nitubag ug abi kog nag-drive na. So ako siyang gipangutana kung asa na siya. Mitubag siya nga pagawas pa lang sa apartment na ako. Okay? Ako siyang gitubag nga ahak. Pick up pa ako dari. Mura jud kog amaw adto. Nangutana siya, nakadiha. Nagunsa man kadiha. Abi kog natulog pa ka. Ako siyang gitubag, wala ako dari oy. Akong kalag, akong gipanhi. Dugay kay kasabot og joke jud tawhana, loading perme. Tinod guys, kani among barangay kay malabyan ra padung adtong iyang padulngan. So after pila ka minutes gahaguros na ang sakyanan niya. Dali dayon kog sulod oy, kahadlok lang nako kay naay makakitaon niya. Ako rin nagjogging ni sakay og sakyanan. Paglingin akong Gabriel ang amaw gangisi. Og miingon, good morning. Sexy makita karon. Dan mitubag ko nga alibay na oy, alatse. Ang buing ni halok pa, may gali nakaredy na ako sa balay. Ahak, sayo kay mi sa buntag nagbuhat og milagro. Dan miingon siya, nga breakfast ta? Mitubag ko sayo ha ba? Mitubag siya, nga ikaw man ang breakfast. Ahak akong kakiat ni Gana. Duro jud na siya katawa. Nanginit akong nawong sa iyahang gisulte. Breakfast bitaw tag tinaro. In fairness sa among lugar kay naiduol nga 24/7 nga Jollibee. Sulod sa sakyanan rami na ngaon kay dili ko masugot nga mosulod pa mi sa Jollibee kay risky na kayo. May gali ni sugot ang amaw. Well gakaon gachika-chika sa miyoy. Daghan kay pangutana ang amaw. Tubag na lang pud ko. Unsa may mawala? But I never ask a question about him. May reason? There is no use. This will be the last time that we will see each other. For sure, dili siya mobalik. Mabisi na siya sa work niya and me too. Balik sa kong kinabuhi. Might just enjoy the moment. Daghan kay kog nahibaw-an siya ha. Yang parents kay separated, 5 sila kabuok ug puro na professionals. Ganahan siya boxing and soccer. Shooting pa daw. Jokan ta nako nga maong hilig mga shoot kay ganahan day og shooting. Dugay kami nahuman og pamahaw na abtan mig alas 7. Dili pa munta mi mag-undang og tabi kung dili lang ko mahadlok ang makasab-an kay dugay na pud ko kauli. But before ko ni uli, inyong Mary ni sugot pagmomol. Mga bata, bawal aning topic. Labaw pa sa jogging netabo. Wala na ko nagpato niya sa balay kay basig malaporohan na jud ko nilang mama. Napakoy take out sa Jollibee para na ay rason nga nung nadugay ko. Halibay ba? So ko siyang giingnan. Nga sige Gabriel, uli na ko. Namingon siya. Nga sige, pag-text kong nakauli na ka. That was our last conversation before I left. And the text he asked, I never did it. What's the use? Gabriel is just a happy moment for me. I blocked his number. I changed mine too. I ghosted him. New beginning for me. No boys for now. December 2019, my ate gave birth to a healthy baby boy. FYI,
Paragi na siya atong gikasal siya. The whole family was so happy. Lami naman noon mag-anak ko eh. And for Gabriel, wala na ko'y balita siya jud. There was one time my sister asked me about Gabriel. I said wala ko kaila. She's suspicious but my sister knows me well. Kabalo na to siya na namak ako. Pero gahilom lang siya. Bahala na si Batman niya. Pagka January 2020, bunyag sa among bugoy. To be honest, my nephew helps me cope up with everything. Tinuod jud nga ang mga bata kay makawalag stress bisag usahay stress ko gamay agi niya. Bitaw. On that day siyang bunyag ginagmay lang among hikay since na small health problem si mama. But a week after naghanda me for mama's recovery and for my nephew's baptism. It was a double celebration. Ang kapait kay during that day na ako'y seminar nga giapilan. 3 days to nga seminar ang tunong jud nga adtong adlaw mi mahuman. Goros-oros kong ginhawa kay Kolio na kay ko. Good thing kay nag-closing me og around 10 a.m. Gadali jud kog uli kay 1 hour kapin pa ang biyahe nako. Niabot ko sa balay hapit na launa. Nag-ilis pa man ko kay lisod pog motambong kong party nga outfit kayo. Maulo sab ko silingan na mo masurahan ko. So babae kay gagisi-gisi nga pants og white semi nga crop top. Pasaksi po tagamay ba kay aron maibgan. Kay late naman, so nag-eating process na. Rampa judoy, bitaw, naulaw ko kay na late na ko. As usual na ay mga police nga invited. Kabibo jud. For sure ako mga friends nga kalag og bayot ga kisi-kisi na. Ang house di ay sa kong sister kay dool rapod sa mua mao nang galakaw ra ang babae. Dagan silag bisita. Akong brother-in-law kay apil man ni siya adtog mobile group. While akong sister kay station ra syudad namo na assign. Pagsulod na ako, wala na jud ko galantaw sa mga bisita kay ulaw na ligi kay late. Diretsyon ako ni mama ug dagko kay ngisi. Gikugos din ako akong pagumangkon kay gimingaw ko. Chika padmis ako mga ayaan og cousins og durog panura kay kano sa aligado ako maminyo. Gakatawa na lang ko. Nangutana akong isa ka ayaan nga kano sa man ka maminyo Inday Mary. Matubag pod ko na wala pod ko kabalunay. Pag minyo na kay lapas na ka 25. Di mitubag ko, naday na age bracket At mitubag akong iyaan nga lami rajud kong naa na kay anak day. Na kay kalingawan. Nikatawan ako, dari jud ko kapuyon basta na ay family gatherings kay sige rakog pangutanon when ko magminyo. Ma-pressured man po ko Nidol ko sa mga friends kay perti manyagit, dili jud maulaw. Gingnan ko, hawi bayot, let's check ka, kasaksa nimo. Then mitubag ko nga hiyak ra na iyots. Then mitubag siya nga late jud kasige. Mitubag ko nga always jud na. Among chika mo rag wala na katapusan. Kusog pa kayong pangatawa. If na kay friends nga mga bakla ka relate jud ka, perti na namong chismis ug dihang idol si ate. Be, ali ragod. Nakulbaan ko kay serious man kayong nawong. Nangutan ako ngano. Nisunod ko niya bisag wala ko kasabot. Sunod lang og sige smile-smile sa mga classmates ni ate nga naka-closer po na ako. Agi na ko ngisi-ngisi, late na nako na-realize nga gatubang na di ay kong Gabriel. Nisiga jud ako mga mata og kulang na lang modagan ko palayo. Wala jud ko kabantay nga naa siya. Galikay-likay man gudpod ko sa table sa mga kauban niya lang ate. Nakapanglet siya jud ko sa unahuna nako. Niatras ko'y kanang nangurog ko sa kakulba. Pila naman ka man sukad sa last nga kita na mo. Gikalimtan na gali nako siya. Damingon ako ate, nga be, murag na ay isolte si sir nimo. Agi sa kataranta nako mao ni ako natubag. Wala man ko kailagali niya. Gisipatan ko ni ate. Damingon ako ate, tarungag tubag di Ameria, pag-istoryahan na mo. Og nilakaw palayo si ate. Nabiyaan ko kuyog si Gabriel. Ang kagwang galing ko drajod na while katutok na ako. Awkward kayo kay mga mata sa bang pulis didto nagtanaw na mo. Okay na awkward naman ko, nitalikod ko Gadali-dali ko lakaw. Bahala na tong mga nanawag na ko. Nidol ko ni Papa, siyarog makadool pa si Gabriel. Hello sir, salamat kay nakaanhi ka. Mura kog mabuang sa kulba pag-ingon ni Papa. Paglingin nako, si Gabriel naa sa likod nako. Naa na po diyang t-shirt nga klaro kayong muscles. Then maingon si Gabriel, nga thank you sir.
Naalig yun tako'y tuyo ninyo sa imong asawa. Nanggahi jud ko sa tubag ni Gabriel. Kaahak jud. May tubag akong papa. Ngon sa man sir? Alay sir, lingkod sa. Be, ingnang mama nimo nga muanhisa. Patay na jud. Makasab-an na jud ko ani. Nagtanaw kong Gabriel ug ang kagwang kulang na lang mo katawa. Yate jud kaayo. Pero nunid na nga tawgon si mama kay niduol na siya gasunod ni ate. Na corner jud ko nila. Then mingon ko nga wala man guro ko'y labot diri pa. Nasa ko'y tawagan. O gadali-dali jud ko glakaw oy. Bahala na si Gabriel. Ampo lang siya dili siya masumbagan ni papa. Dito ra jud ko nagpundo sa table sa akong mga friends. Ang mga kagwang ni balhin man sa likod sa balay. Dito sila nag-inom kay daghan daw bata sa pikas. Nag-stress ko kadyot. Pila ka minutes na nanghead ko nga magkuhag pagkaon. Pagsulod ako sa kusina nilang ate, tunong pod nga si Gabriel may pagsulod gikan sa sala. Ang magipang-hire namo nga manghugas o mag-serve na taranta unsay tuyo ni Gabriel. Pero ang Gabriel indiretso nako. Ang nawong gwapo unta, mura lang og nayawaan. Gumingon siya, nakuyog nako. Kung dili ka ganahan magsamok ta diri, sige ra kag ikyas. Ako siyang itubag, ayati ka. Unsay imong gisulti nilang mama? Kapoy. Ako siyang giingnan, iletche ka. Og para mahilom na si Gabriel kay murag makig-away naman jud, gidala nako siya sa extra room nilang ate. Intended man to para sa bisita. I-timing po na ako nga walay nakita oy. Pagsulod na mo, ang Gabriel suko kay nawong. Nakuratan ko sa nawong niya. Ako siyang giingnan, naundangi daw ng nawong nga, nakulbaan ko nimo. May tubag siya, nganon sa makamere oy. Lisod kay kasabton jud. Ug ako siyang giingnan, nga did I tell you to understand me? Tubag siya, yes, you never did. But lacking me, naunsa ka? Very immature kay ka. Ang buang gidulit na maniya ng iyang nawong sakwa. Ako siyang giingnan, that's why undangi ko. Wala kay laing ningaw. Then may tubag siya, nagulat jud ko nga makabalik ko diri Mary para mahawiran ti ka. Gahi kay. Unsa man ka? Kalit-kalit raman. Honestly, abi kog dapatan kong Gabriel that time. Suko kay siya pero gapugong ra siya nga modako og tingo. Ang amaw gihawiran ko sa baga. Abi kog yugyugon ko niya pareha sa mga salida ba pero wala man. Ang ending ni halog rang buang. Kalame. Daningon siya at dili ti ka masabdan jud. Masabta ko. Tudloi ko unsaon ti ka pagsabot. Lisod kayo Mary nga dili ti ka maistorya unsay problema kay layo kay ta. Samot nag-master man di ay kag blocking. Tinod guys, aton tayo kay gasugod nagka-istrikto ang among syudad agi ni COVID. Mong lisod gamay ang pagbiyahe. Lamia po nimo mohalugoy, makaburos man. Ug duro kog katawa, wala lang, nakatawa lang ko sa litanya niya. Kakilig man oroy, nihalog po ko'y, kung pwede lang gali mo patong gihimo na nako. Ang ahak nga Gabriel gahalok-halok na sa liog. Udtong tutok na dayon balay pa jud sa akong ate. Pagka maayo jud, o siyang giingnan, huy, murag grabe na jud ni. Sakpan taning kalikihan nimo. Nipalayo ko ang amaw gibira man pud kog balik. Nabantayan ako ani ni Gabriel kay ganahan si padol. Kana bang laki nga basta magkuyog mo kay manghawid sa kamot. Manghalog og modalikyat jud naghalok. Touchy ni si Gabriel. La ni kailaon say personal nga space oy. Umingon siya, kayo ragudog palayo. Ang buwing oy, init na raba kaayo. Ako siyang ipangutan na, sa di ay, ipangita na ako sa gawas, basig makabantay to silang mama ba, sakpan ta dire. Then may tubag siya, nga maayo gali. Huwag ako siyang giingnan, nga buwang ka. Nahangyo arjud na ako siya kadugayan nga mugawas na mi og mamalik sa party. Pero ang amaw na ay kondisyon. Dapat makita ra ko niya sa venue. So ang ending, gipabalhin na lang nako kung friends og balik sa atmang sa balay kay ang Gabriel mosunod man sa luyo sa balay. Mabuang kog sabot sa tawo jud. Mura mag personal guard nako. Sa whole duration sa party ang Gabriel sigig text nako. Naibulong nila ko mga friends kay why sige ko text. Lisod pero dili na ko replyan ang Gabriel nga manawag man dayon. Gitawag ko para picture taking kog nilang mama.
silang ate ug akong pagumangkon. Nasa tunga silang mama ug papa while gahawid silang apo while silang ate kay naa sa right side nila. Ako mo'y nasa left side nilang mama. Napunog mga tawa ang venue kay naaman jud nay ni Shagit og Mary, kulang na lang og tapad nimo. Haka jud. Naula ko kalit, nasiplat kong Gabriel og ang amaw ga picture pod. Giayo na lang nakog pose og smile oy. Iga jud mga tri kape na ginahinay nagpanguli ang mga bisita. Natunong pa jud nga kuyog ko nilang mama ang nananghid ang grupo nilang Gabriel. Na-awkward ko. Nagisingisi na lang ko bisag gikulbaan ako. Tarong raman pod og pananghid silang Gabriel. Ang amaw wala joy tan-aw sa kuha. Na-hurt akong feelings. Nagtanaw ko sa sakyan na niya og kalit lang nanawag ang amaw. Palayo na dayon ko nilang mama. And mingon siya nga muli na ko. Dili palabig inom diha. Alis din na og t-shirt imong crop top. Klaro kayo imong tutoy. Ako siyang itubag. Hapon man pod. Okay ra ni oy. Sexy kay ko ani. Itubag siya nga pag-ilis na ligi. Birahay mong pants pataas kay nakita ni Montian. Ako siyang giingnan nga crop top gali. Crop top gali si po nga dakog tiyan. Ako pakaha nga grabing hiyak na nako. Nahimot ko sa tubag nako niya. For sure maglaba jud iyang ulo og sabot nako. Then mingon siya, kapadakon ako ng imuhang tiyan aron dili naka mag-crop top. Aka jud. Naloading og kadyot, nanginit akong nawong pagka-realize nako sa gingon niya. Ako siyang ingnan, hilom oy, mag-ilis na ligi ko, amping sa pag-drive. Mingon siya, nga bantay lang jud ka. Ang tinuod gina-discourage man jud ko nilang ate nga manguyab og pulis, agi silang trabaho gud nga halos walay oras sa pamilya. Sayo pod ko ni sulod sa akong kwarto, nag-scroll sa Facebook nako. Agi sa akong kaboard, gi-search nako ang FB ni Gabriel. Pero wala mi ni gawas. Pero sa jang feel nako ang pagka-detective o gi-search nako ang mga tawo nga naa sa akong friends list nga I know duol ra siya. And after pila ka minutes og pang-stalk, nakit-an na rajud nako siya, and the surprise thing is nag-friend request na din siya nako. Wala lang nako ang bata kay lahi mag-name dayon ang profile pic kay dili man ihang nawag. I-accept nako iyang friend request, and after pila ka minutes nanawag man na siya. I accepted his call, and gwapo kayong amaw siyang uniform. Ambot, ko'y nag-uniform to siya nga wala pa man unta to kabalik siyang duty. Then mingon siya nga finally nakaunahuna rajud kag accept. Mao man jud iyahang giingon dayon. Ako siyang ingnan na nga good evening doy. Duro ko gatawa siyang nawong pagtawag na kog doy niya. Nangutan ako asa ka. Mitubag siya naa sa imong heart. Ambot og nasayo para ba ko adto pero nakita jud nako nga nakapahiyom siya. Dayon nangutan na siya nga matulog na ka. Mitubag ko nga dili pa man. Kay wala nitubag ang amaw. Nangutan na siya magunsa ko ugma. Mitubag ko nga derira sa balay. Kay ug mingon siya nga laag ta ugma. Ipananghid ti ka. Dan ako siyang giingnan nga dili ko. Tsulao na pod ko nimo. Maburos kong amawa ka. Yati na jud dayon. Seryoso jud kay ko giingon nako. Hadlok pa jud ko maburos kay kapoy buhig pata. Dili pa ko ready. Dan mingon siya, "Hay ambot jud nimo Mary unsaon ti ka." Dan mitubag ko nga naunsa na gud na. Dili na jud na nako problema. Pagkuman adto kay nananghid na siya palungon na niya ang tawag kay naa pa daw siya himuon nga report. Ako pod nga gabiga-biga, wala dayon ni sugot nga i-off ang tawag. Ang ending kay nag-busy gihapon mi bahalag na siya gihimo. Boring biya jud pod pero lami man kay siya tanawon oy. Ang ayan kaayo sa uniform niya. Seryoso kay siya siyang trabaho ug ako kay sigig screenshot. Mapahiyom na lang siya sa akong mga kabuang. Then mingon si Gabriel nga i-off na nako ni kay mag-meeting sa Mikachot. Katulog na dayon, ayaw sigig bilar-bilar. Mitubag ko, "Yes boss." Mingon siya nga bye commander. With salute pa na before niya gi-off ang tawag. Ako kay gibatig kakiat. Nag-flying kiss ko niya. Gikan na to, sige na miglaglaag. But guys, wala na'y nahitabo na mga. Taman rajud miss sa momol. Makonsensyo man good food ko sa kabuang day nako. Momo lang sa kay safe ra. Dili man jud kalikayan agi sa kahat pudanin tawhana. Pila pa ka weeks ang nilabay nang uyab ang buing. May gali na kunohon og panguyab og after 1 week. Yes, 1 week ra jud. Bahala na mo.
Gisugot nako si Gabriel. Unsay dugayan nga nagtsula na galime. Ang amaw perting lipaya. Nalipay man pud ko. Wala pa nako ginan silang mama abot sa pawiyab namong Gabriel. For sure daghag pangutana sila. Mabuking na noon ko. Lami man pud di ay ning tago-tago. Smooth sailing among panaguyab. It may seems fast but it feels so right. Gugma na ba ni? Kay tago pa may bisag dili jud ganahan unta si Gabriel kay mura daw may kriminal pero dili sa nako siya illegal. Sayo pa kayo? Ang nakabalo kay ang akong college best friend ra. Mao nang inig mo uli si Gabriel ang pananghin nako nilang mama kay mag-overnight me sa akong best friend. Good thing support ra pod akong best friend. Tinod guys, lami mo higugma si Gabriel. All out tawhana. Kanang ipa-feel dyan niya nimo nga ikaw ra. Siya raman pod ako Unsay pangitaon pa nako. Buang na jud ko. Sige na mag-awayan ng mga babae nga sige kaling siya ha. Magselos bi jud ko labaw nagmas gwapa pa nako babae. Asawa gali mailog pa sa uban uyab pa ka ha. Samot naglagyo mi kay naa siya sa training center nagtrabaho. Maayo na lang og sa isa ka bulan makauli. Tinalian pa jud. Muuli rag mohalog. Lisod kaayo ang kamingaw jud. Ang men in uniform have reputation. That's the reality bisag unsaon pa nagbali-bali. Most women get attracted to them. Bisag kapila pa mo yung si Gabriel nga ako ra but given sa physical attributes ni Gabriel, magduda jud ko. Napraning ko. Maybe because sa gihimo sa akong ex sa kuha. Dugay nagali kay me pero nakaya paniyag cheat sa kuha. Lalisan jud namo ng Gabriel ng issue ha. Kahyon kay kong Gabriel nga magpa-transfer nag station pero nakita man ako siya nga ganahan siya kung asa siya karon. Passionate kay siya siyang himo. Mo nang nagduha-duha ko ingon niya. Ambot noon sa ko nga na-attach kay ko niya. Maybe because kay bag-o pa mi. Ang kamingaw dili masabot. Kanang lami ra nga sige kuyog niya. Ako naman noon ang nabuang ni Gabriel. Pagka February 2020, medyo nagpaduol si COVID ani. I-surprise visit na ko siya sa training center. Nag-leave jud ko 1 week adto para makuyog lang siya. Nanam po kay friend niya kauban niya dito nga trainer pod ug mo'y akong kakonsyabo sa surprise para niya. Excited nga gikulbaan ko kay first time nga himuon to ni adto. Ang plano kay magdagad ko sa apartment niya. Namagod pod siya gipuy-an didto lahi pod tong sulod sa training center. Nag-take out ako sa usa ka restaurant para makaon na mo. Mag 1 hour kape na pod ko hinulat niya didto pero wala gihapon siya. Kay medyo messy man iyang place, nag-arrange pod ko gamay. Walay na milo ko sa nina niya na ako'y nabantayan niya pitaka nga violet nga natabunan. Out of curiosity, giabrihan ako og halos mabugto akong ginhawa sa akong nakita. Naay picture sa pitaka and the worst thing, it's a family picture. It was Gabriel together with a woman and a baby girl. Nakapangyawa jud ko sa naibawan ako. Nahimo kong kabit. Nakadaot ko pamilya. Naghuot akong dughan sa kalagot o kaguol. Nangurog ko og halos makumot na ko ang picture. Pero wala joy bisan isa na luha ang nipatak sa kong mga mata. Nasakitan ko pero mas labaw ang kalagot. Labaw pa ang gihimo ni Gabriel sa kuha compared sa gihimo sa kong ex. Kadali-dali og kuha sa kong mga gamit og nilakaw. Wala na ko magtagad ni Gabriel nga muli. Gibiyan ako ang kwintas nga gihatag niya nako nga nabugto na. Gipatay na nako siya sa kong nahuna. Nisakay kog bus papauli sa mo. Almost 10 hours biadjud pod ang biyahe. Gi-off nako ang phone ug naghinuktok nagtan-aw sa gawa sa bus. After 7 hours of traveling, nakalabay may tarpaulin sa resort ug ninaog ko. Dili ko pwede mauli nga ni Ana ang hitsura. Dapat fresh akong pangunahuna. Magbakasyon ko Lecha. Sumoto, nga nisakay kog tricycle kay medyo sudlunon paminday ang resort. Pag human akog check-in, namalit kog sa nina pang beach. Palit kog bikini Dili ko mag-ulaw mo sulot ni adto kay narampo ko ikapanghinambog gamay. Pagkahapon kay dili na kay sakit sa panit ang adlaw. Naglangoy-langoy ko sa dagat pawala sa kasakit sa dugan. Murag kabalo mo langoy. Dili ko dawat nga gihimo ko niyang kabit. Makaulaw kayo.
Kaya kun ko pero bisag kung saon nako dili man motulo akong luha. Maka-frustrate kayo. Pagagabi pag human og panihapon na ako sa kwarto nako. I-open ako ang phone. Nagpusot-pusot ang text and missed calls. Yalamog-lamog na. Ang pinaka-recent kay gatawag og text ni Gabriel. I ignored him. Bala siya. Gitaksan ako akong ate para makapuyo na iyang kalag. Gitaksan ako nga okay ra ko og nag-need ra ko og time sa akong self. After adto kay gi-off na pud nako akong phone. Tinood guys, naglisod ko og tulog. Gabriel's face and lies keep on flashing on my mind. Sakit kaayong gihimo niya sa kuha. Naulaw ko para sa akong kaugalingon. Unsa man intawo ikasulti sa mga tawo. Malas kay ko sa gugma jud. Akong ex, gichitan ko. Nakapaboros akong cousin. Si Gabriel gihimo akong kabet. Let si jud kahimtanga. Gilingaw na lang nako pag-ayo akong kaugalingon. Nature has this magic to calm me. I saw other things. Lots of other beautiful things. Na-inspire na noon ko nga maglaglaag. Kadako man sa kalibutan para magmaoy sa Dublin. And in all fairness, nahimuta kong kalag. Temporarily. For I know, pag uli nako, I need to face my tragedy. After 5 days sa resort ni uli nako, dako kay kog nagastos akong pag-move on. Pero ay ako ni uli, nihapot sa jud kog salon og nagpagwapa sa akong buhok. Bahalag ma-issue basta gwapa. Ma-issue pa ka, haggard pag nawong. Mga 3 hours pud kog pinindo dito eh. Pagwapa jud ta. Bahalag maunsa na ang kalibutan. Nagpa-color kog buhok og ipaputlan nako. Move on na ba ni? Nagkadulok sa balay na kulbaan ako. Basin nung niadto si Gabriel ba og ipangita ko. Patay na jud. Pero wala man di ay pulos akong kulba. Walay Gabriel nga niadtog balay. Assume pa girl. Giyaw-yawan ra ko ni mama kay dugay kay ko galatagaw. Nalisang nalagi pud adtong panahon na kay nagkadaghan ang cases sa COVID. Gingisihan lang siya nako. Lisod pud og mutugaan ko niya. Gihilom na lang nako unsay nitabo. Lisod pud og moingon ko nga, ma, kabit ko. Sampalungan jud ko. Wala pa'y swerte mapalayas ko. I just prayed nga walay consequences akong nahimong sala. Ahak jud ko mapatawag ko sa Tolfo. Ipasalvage jud na ako si Gabriel. Wala na ko gi-block si Gabriel. Wala pud na ako siya gi-confront. Nahadlo ko sa itubag niya. Nahadlo ko nga basig mamakak pa siya nako. Ang akong gihimo na ginihinay kog palayo siya. Kanang ipafeel na ko niya nga nagkawala akong interes hangtod kapuyon siya. He called me that night. Asking if asa ko gikan. Asking me nga nung niuli ko og wala siya nako tagda. Asking me about the necklace that I left. Nakabalo na siya nga i-surprise unta siya nako. I lied to him. I told him nga nako emergency sa trabaho. Itoyo nako nga mamakak siya. I know kabalo siya nga namakako. I know Gabriel. For sure daghan na to gipangutana atong adlaw nga nilakaw ko. I lied and played him intentionally. To the point nga makiglaag ko together with my friends nga dili ko manangid siya. Masakpian ko niya nga namakako. Masuko siya mag-away me, but I don't care. I am letting him feel being cheated. But Gabriel didn't let me go. Well, I never asked him man pod. Masuko ra siya. Usay dugay pod makontak pero dili pa mabot og 24 hours manawag na siya. I missed him sa tinuod lang. Gool pa malandungon nga naabot among relationship sa ninani. Gabriel will never be mine. Sa sinugdanan pa lang, dili na siya ako. Extra ragod ko sa love story nila. Extrang kontrabida. Mag-text siya sa buntag akong replyan gabi na. If he asked me why super late ako mag-reply, I simply told him nga busy ko sa work and other stuffs. If manawag siya, dili na ako tubagon usahay. Busy sa work. Mao kasi i-reply siya. During video calls, I pretended na gigapoy ko. Nga daghan pa kog tiwason nga trabahoon and other alibis para makaikya siya. I know nakasense na siya sa akong pagbago. March 2020, hello community lockdown. Kada bang kalit lang ni post imong daily routine. Bawal lumabas si Kim Chiu pay pasultihon. Nagpundor ako sa balay og mura kog mabuang sa kaboring. And because of the lockdown, dili kasulod si Gabriel sa mong city and that's a good thing for me. Dili mi magkita.
I take the lockdown as an opportunity nga makigbulag siya. Kay dili siya kadali-dali og duol na ako. Dili gini siya kasulod syudad namo. I called him that day. After sa mga nahitabo, that was the first time nga nanawag ko niya. Ug ningon siya nga Mary, tawag man gabi. Sweet jud man kaayo si Gabriel pagtubag sa tawag. Kasyang giingnan nga na ako isulti. May tubag siya. Sa mana, mag-meeting na ba mi hapit agi aning COVID. Ayaw gawas-gawas sa balay ninyo ka kay delikado. Ako siyang giingnan nga kadyot rin eh. Pumitubag siya. Sige, unsa man na. Ako siyang giingnan nga magbulag na ta. Diretso dyan na ako ng istorya niya, then dugay katingog ang amaw. Umingon siya, say bulag, walay bulagay ni. Nidako na iyahang tingog aning tayma. Ako siyang giingnan, nagkikapoy na ko. Nangutan na siya gumingon, unsay kapoy. Nagunsa day ka, if kakapoy kasi mong trabaho pag-resign, kaya tikang buyon. Unsay bulag-bulag imong gisulti diha. Dili ko mosugot. Kaon dihag ice cream, giinitan na rakas panahon. Ako siyang giingnan, seryoso ko. Magbulag na ta, bahala kag dili ka mosugot. Umingon siya, nga ayaw jud ko pag binuang ha. Makasulod lang ko sa border diha Mary. Makita jud nimo unsa ko kasalbahis. Aha ka jud tawhana, gikulbaan kay ko, mura jud ko giyawaan. Pero ako siyang giingnan, nga bahala ka. Basta para nako bulag na ta. I hate you. O gipalungan na ako siya. Feel kay nako akong I hate you eh. Kampante rajud ko nga dili makalusot si Gabriel sa border kasi silang lugar kay daghan kay cases mong high risk sila. Gibawalan jud bisan kinsa nga gikan didto sa pagsulod sa Mo City. Kay lockdown man, di ha na dayo ni sulod si TikTok og dating apps. Nalingaw ko sa TikTok. Unya kay ang TikTok trend sa una adto kay ang mga dub-dub man nga flirt-flirt. Narabya po yung mga ni-follow na ko. Sa dating apps pod nalingaw ko. Makuya butag hat ani. Si Gabriel si panawag kinaunhang mga adlaw pero nagkadugay wala na manawag. Gimingaw biya pod ko sa kagwang. Naplantita pod ko gahat sa lockdown ay. Nahimong lasang among balay. Daghan kong nahuman nga Korean dramas. Parte pa na akong iyak og tinan-aw sa Crash Landing on You. Feel kay nako nga ako mo ay leading lady bagsak lang si Gabriel sa role ni Captain Ray. Let's Mga 1 month kape nang nilabay agi sa kaboring nako, ni volunteer ko sa akong ate nga ako'y mahatud kuha niya sa trabaho. Dili mangguni siya kabalo mo drive. Ihang bana pod kay dili ka uli kay dili kasulod sa border. Ni volunteer na lang ko para makagawas ko. Daghag checkpoints oy. Pangitaan kasi quarantine pass. One time, gahulat ko sa kong ate na ako mahuman siyang trabaho ug didto ko sa building tapad sa station nila nagpundo. Naka-headset ko while katanaw sa mga TikTok videos. Mga 6 PM na to dapit ug medyo ngit-ngit na, nag-text ti ate nga na daw siya ichika na ako. Akong gipangutan nga unsa pero ang animal wa ko gitupag. Nainabot nga sakyanan, nakahangad ko kay kusog kay ang suga. Mura kog mabuta kay sa tubangan man jud nako ni park ang ahak. Giyawa-yawa na jud nako sa kung utok ang driver kay walay batasan. Dugay pa jud niya gipalong niya suga, mong gaduro pud kog panabon sa akong mga mata. Pagpalong jud niya sa iyang suga kay maopoy pagka-realize nako nga ang car nga nakapark kay murag kang Gabriel. Agi sa akong kataranta wala ko kalihok dayon. Nagpitok-pitok ra jud akong mga mata. Kanang kadaganon ko ngat kataguon pero walay pagkaka-operate akong lawas. Gatanga ra jud ko ni Gabriel nagtan-aw siyang pagawas. Nahadlok ko nga basig mo dool si Gabriel nako pero bisan siplat wala niya gihimo. Diretso ra siya lakaw pasulod sa station. Nasakitan ko. For sure nakitaan ko niya oy. Naara jud ko atubangan sa iyang sakyanan. Wala ramay nagbag-o sa akong naong. Naniwang ko gamay kay nagpatone man ko sa akong lawas nako pero for sure nakaila pa to siya nako. Nibugat akong dughan sa naitabo. Gididma akong Gabriel. Ahak. Dili ni adto nga pagtagad akong gi-imagine siya. Gabriel was always excited to see me. Kanang layo pa lang ko pero ang isi ni Gabriel murag nakadaog og sugat. But Gabriel was so different earlier. Mura magdili si Gabriel.
Basin niya hatong kaluha. Desperada kay ko to the point ka nakunohon na ako nga basig na ay kaluha si Gabriel. Tanaw pag mga drama, Mary. Well, gidrive ko pa uli akong ate si Gayawit. Si Gabriel daw kay nabalhin na sa station nila. Daghang nalipay o gikilig kay naa sila'y kauban nga gwapo. Nagpakaon daw si Gabriel ganiha. Welcome party daw. Lami kay maninghag ni ate pero basig mahibulong to nga nung gisapot ko. Nangutana siya, nakita mo ganiha be? Mitubag ko wala. Umingon ako ate, nga tapad man imong motor sa inyong sakyanan. Grabe tohanan no, bata pa kayo pero dako nagranggo. Wala na jud ko nitubag ni ate kay akong dugahan mura nagibukbok. Ahak jud kayo. Lami man magtagay taman mawasan. Pagabot namo ni diretso ko kwarto. Akong girason nila nga na ako'y tiwason nga tan-awon nga kay drama. Pero ang tinuod, duro ko hilak. Nag-goal kay ko nga wala ko ang bata ni Gabriel ganiha. Katoto ko sa number ni Gabriel. Na-tempt ko nga manawag sa iya ha pero nahadlo ko. Maman pudunta ako ang gusto. Ang mobiya si Gabriel pero wala ko kapanagang sa kasakit. Na-depress akong beauty. Pagkaugma, agahatod na po kong ate. Pag-park jud na mo po'y paggawas ni Gabriel. Kagwapo jud. Ako mani sa diha. Nagpasalamat ko sa mas kay mataray makita sa kuha. Walay nabag-o kay ni Gabriel. Macho gihapon tawhana samot na sa uniform niya. Good morning sir. Great sa kong ate. Nitando rapod si Gabriel. Medyo nabaguhan ko niya kay murag nagka-istrikto man. O gitawag niya akong ate o giingnan, nga as much as possible dapat naka-face shield mong duha si mong driver ha, para mas makalikay sa COVID. Gitawag ra ko niya driver. Murag wala siya nabuang sa kong pag-drive sa una. Misumpay siya nga alcohol and hand sanitizer pod. Dili kalimtan. Dugang pasamaw. Mito ba kong ate? Nga yes sir. Naaman mi dala sige. Dan mingon siya nga dili na sige laglaag. Lockdown pamanta so dapat kung asa nga lugar ay montuyo, dili na maghapit-hapit sa lain. Buing na jud ning tawhana. Nag-lecture man noon. Mula kanon ako sa dihang gitawag ko atong kailan ako nga pulis na pod. Mingon nga Mary, kajut lang, naay gipadala si mama. Ang imuha daw ni nga gipangayo nga sa bulak. Tubag ko, ay tuod. Nag-chat man ko niya gahapon kay nag-post man siya. Salamat ani ha. Pila man eh. Mingon siya, nga imong aplyado daw kung masugot ka. Duro ko katawa sa tubag niya. Joker manggod kay ito si ante. Nabuang ko saha kuno kay apil man pat. Galisod pugog butang sa tubangan sa kumiyaw. Ug mingon akong ate, nga maglisod man ka na be. Unya na lang na dada. Medyo dako manggod nga pat. Mitubag ko nga okay rate. Madala ra ni, pahiner ko padagan. Lakaw na ko. Ug dali-dali ko padagan sa kumotor. Bahala na si Gabriel dito. Stranger di ayahan drama. Game ko ana. Kay galisan mo kog dala jud sa bulak mong sige kog hunong para ayuhon. Mura magmahulogod. Gapay na hinay jud ko hangtod na abot ko sa checkpoint. Pagkataas sa linya, init na raba kayo. Napay akong gidala nga kahulugon. Pagabot sa kong turn, dali din kog hatag sa lisensya og quarantine pass. Let's check butong pulisa kay gikote-kote pa ko. Mingon siya, nagdala man tag bulak lagi ma'am. Na-conscious ko kay gatan-aw man siya sa bulak nga gibutang nako sunan sa mayo. Ga shorts raraba ko adto. Tubag ko nga hinatag na sir. Latche. Maayog pareha kagwapo ni Gabriel tong pulisa, maot trabada yung tigulang na. Chicks boy kayog dating. Mingon siya, nagkalisod kag dala na ma'am. Lami ki siya tubagon og mao galing dapat dili na ko nimo langan-langanon. Nitando na lang ko kay akong batiis murag nagpamanit na sa kainit. Mo nang pagabot nako sa balay mura ko gikulata sa kainit. Wal kita nga sa balay kay hinomdom kong Gabriel. Ahak tawhana, gidadma ko. Abi guro niyag dili ko masukot. Siya rabay sad-an namong duha. Pagkahapon kay ko ano po nako kong ate. Ampo lang jud ko nga walay panuway nga pulis nga maglangan-langan ako. Pagabot na ko sa checkpoint, nahibulong ko nga mura magkasiling nga gisilian to mga babae nga kadungan ako. Kulang na lang overtaken ko sa linya. Sigig pang igik-ik, murag mga gwapa. Sus mao di ay kay ang Gabriel is isa sa mga nag-checkpoint. Kagwapo jud eh. Laki kay tindog. Kanang laki ba nga hawod kay tindugan. Bisag nakamas klarong gwapo sa mata pa lang. Napay ilong makasuya.
Balig upat sila nagharang dito. Pili lang ka sa usa ka patsyak. Taas kay linya kay Gabriel. Mura jud og Santos. Mong gipili nako tong usa nga gamay rag na kapila. Langan-langan pud ni si Gabriel. Humana na bitaw ko og pahimulos niya. Itunol jud nako kung lisensya og quarantine pass ug sa dihang ang Gabriel giyawaan. Pangitay nagrehistro sa motor sarge. Ahak jud ni si Gabriel. Gilangin ako siya ug ang amaw padong nako. Kumingon siya, nga ako na diri, ikaw sa dito. Ahak jud tawhana. Mahigugma na putag balik ani. Minyo na rabaning yawaa. Katunon ko sa nawong sa mga nagpila na disappoint sila sa gihimo ni Gabriel. Well, this man is cruel. Maugali yawa kung tawag si Ginia. Tumingon siya nga rehistro sa motor ma'am. Nagsugo na jud ang akong kayawa ni Gabriel. Ninawag sa motor gikuha pa sa yubak sa ang papel nga gipangitan niya. Giayon nagbasa kong rehistro, gi-memorize paguro niya. Ipadaplin sa imong motor ma'am. Nahibulong ko ingon niya, yate, maulawan po tani. O nangutan ako, o gano'n po akong ipadapin akong motor sir. Unsa may kulang sa papel nako. Naabi niyag madali-dali ko niyag palusot. Ang amaw, gitutukan man kog thermal scanner. Mingon siya, taas imong temperature ma'am. Pagtanaw na ko sa temperature nako, 37 degrees. Normal ramang gud na. Ako siyang giingnan, nga normal ra na sir. 37 degrees ang normal body temperature. Mingon siya, need pa ka i-check ma'am. Ahak jud tawhana. No choice ko kundili mo dol adto mga naka-assign nga health workers. Nihay akong nahuna sa dihang nakita nako ang midwife nga mama sa akong best friend. Remember katong sa kasal. Umingon si ante, nga oday Marie, unsa man? Hello te, pa-check daw ko te ingon ang polis. Nitanaw man niya sa luyo nako. Let's check gasunod man din si Gabriel nako. Then mingon ako ante, nga lingkod lang diri day. Kamusta naman tong afam nga kachat nimo? Duro ko gatawa, na chika man day nako ni auntie ang kachat nako nga afam. Tubag ko, nga laban gihapon te. Then mitubag siya, nya kana juday aron nindot og liwat. Mitubag ko, nga mao jud te, afam is life jud ko ani. After gikuan kog temperature og blood pressure, gipalakaw nako. Gisapot ko kay normal jud ang tanan sa ko except sa kong dughan nga murag nabuang. Gaboto-boto o kusog, wala jud nako ang bata ang Gabriel. Bahala siya sa iyang itlog. Gisapot ko kay gilangan-langan ko. Sa motong kasapot yang ate among sabot kay 5:30 ni abot na lang og 6 PM. Wala panigawas. Gilamok na kog paabot. Gitapon ako og paabot dito sa dihang ni abot man ni si Gabriel. Gidadman na ko ang leche. Dili ko kalimot sa kabuang niya. Mga 6:45 na nakagawa si ate. Akong kasapot taman langit na. Gigotom na kayo ko. Well, pauli mi, naman ay sakyanan gasunod na mo. Ipadapin ko aron makalaho siya pero wala man jud siya ni overtake. Gasunod ra jud siya namo. Okay ra pud ko kay hayag kayo. Pag-abot mo sa checkpoint dito ni Honong ang sakyanan and then I realized it was Gabriel. Lamia mag-assume lagi pero kasado na siya. Dili na pwede. Then mingon ako ate, nga si Sir man dayto be. Mitubag ko nga aw mo ba? Tubag siya, mayo rabi po ni si Sir be, bisag medyo stricto. Taghan kayog nagka-crash niya ay. Itsuraan man gud pod. Mitubag ko sa kong ate nga crash sila anang taong minyo. Wala jud ko agwan tawag ni comment jud ko. Nangutan akong ate, kinsa minyo, si Sir? Ug mitubag ko nga kinsa pa man di ay. Mitubag akong ate nga uli tawong dako pa na si Sir oy. Abi kog nanguyab na si Sir nimo be. Murag naibog man to nimo sa diha. Nakapangyawa jud ko sa utok nako. Sure jud to nga uli tao pa tong kagwa nga. Moto nangutan ako sa akong ate nga sure di ati ba? Uli tao pa to? Basig scam na ha. Mitubag akong ate nga uli tao lagi. Ug akong gingan ako ate nga basi na ana toy anak te. Mitubag akong ate nga wala oy. Sure jud ko anabi. Kaya nga naman. Hala, nasayop ko. Kinsa ditong kuyog niya sa picture. Sure jud ko nga dili to yang igsuon. Mitubag ko sa kong ate nga wala man. Nangutan na rugod ko. Wala ko'y klarong tulog pagkagabi. Murag na biktima ko sa mga akala ni. Grabe na akong pagmahay dyan. Kanang pagmahay nga wala ko kasabot sa kong ibate. Lami kay kontakon si Gabriel pero maulaw ko. Unsa may akong iingon siya dayon. Gisapot ko sa katangadyon na ako. Swerte naman ang takong Gabriel.
gatinangalan jud ko. Perting yawa jud, mahay kayo ang babae. Ang ending wala nako ni contact ni Gabriel. Dili naman siya ganahan ako. Dadma nagali kay siya nako. Mong tagahatod og kuha nako sa kong ate bisag makita mi ni Gabriel, we treated each other as strangers. Our memories together will remain as memories forever. Pero ang pagmahay nako dili jud mabaligya. Kumabalik pa nako ang oras gihimo na nako. Gabriel was mine all along. But that was before. But now, I don't know. Sakit kayo makita siya nga malipayon na siyang kinabuhi. Mas nasakitan ko kay naay kauban nila nga nakaklose na ni Gabriel. Chismosa pud kay ni si ate nako. Sigig tabi bahay ni Gabriel. Extra special daw ang pagtagan ni Gabriel atong kauban nila. Sweet daw ang duha moong nahimo ng love team sa ilang station. Tuod man, based akong pagtanaw ni Gabriel atong babae nga pulis kay sweet jud sila. Ako man to eh. Ako man tong hatagan og extra nga pagtagan ni Gabriel. Pero agi lang sa kong katanga, gisayangan ako ang tanan. Wala ko'y laing ma-blame kundili akong kaugalingon. Munang gaagwanta ko sa kasakit nga makita si Gabriel. Kanang maghilom lang ka sa dapin while galantaw nila. Kanang bisag sakit na kaayo makadungog istorya bahay nila, pero wala kay mahimo. Agwanta na lang ko taman sa akong magwanta. Good thing last week of May 2020, gi-announce nga wala na checkpoint. Dili na kay strakto maong makalakaw-lakaw na. Balik na pod ko sa trabaho na ako. Pero kung pagmahay, dili jud malimtan. Mahaya na ako eh. Pero taman na rajud ko sa mahay. Good thing is dili na pod ako ang tighatod og kuha ni ate kay balik trabaho naman ko. So ang nahitabo, ani kay malimtan na lang jud nako si Gabriel. Murag naka-move on naman po siya. Bisag ako, wala pa. June 17, 2020, dili jud ko kalimot ang adlaw. Kay gilift naman ang community quarantine. Pwede na maglatagaw. Kay off man to na kong adlaw nakiglag ako mga coworkers. Naay mga sikat nga lugar nga medyo bungtod nga daghag itanom nga mga flowers. Uso pa manggod ang mga bulak atong panahona. Feeling broken-hearted man ko, so excited ko makalagog balik. Wato ni kuyog ko nila. Nice jud ang lugar in fairness. Makarelax pero pag uli na namo didto na nahitabo ang dili jud nako makalimtan nga panghitabo sa akong kinabuhi. Kay medyo bundok man tong giadtuan namo, ang pagpauli kay patugbong among dagan. Hapon na to og nagfog. Medyo basa-basa ang dalan og danlog jud. Maong extra careful me. Pero ngon pa sila nga dili matagna ang disgrasya. Nagsunod ko sa motor sa akong kauban. Paliko na mi og sa dihang naami nakatagbo nga van. Ang worst pa kay naay ni overtake sa van. Naabtan jud ang motor sa akong kauban og ako nga nagsunod niya naabtan pod. Wala nako kabalo unsay nahitabo basta ang impact ra sa pagbangga akong nadumduman. Sa moto, nga naligid mi o naglayog mi sa akong motor. Sakit kayo. Good thing is daghang panimalay atong lugara og natabangan mi dayon. Nasya kay ko sa panghitabo o galing ko darajud ko sa yuta adto. Wala ko dayon kalihok. Maayo kay naay naghatag og inini tubig nako. After makainom ko, didto na nagsik in sa kuang nahitabo. The first person I called was my ate. But honestly, I was about to call Gabriel but I realized what will be the use. Gabriel will never care about me. Kadumdum pa ko nga gakurog akong mga kamot maong ang babae na lang ang tapad sa kuha ang gipadayal nako. Hello B. Pagkadungog bitaw nako sa tingog ni ate, dito ko nako nakaiyak. I remembered crying a lot nga galisod ko ginhawa og istorya. Si ate na taranta. Naon sa kabe? Asa kabe? Damihan akong ate, nga istorya hagtarong diha, asa ka? Mitubag ko, ate, nadisgrasya me. Nakadungog jud ko sa pag-iyak ni ate. I also heard voices asking her unsay nahitabo. People around her that time were curious. Gistorya nako niya asa mi ug unsay gibati nako. Murad kog bata adto nga nagsumbong sa iyang inahan. Feel nako okay raman pug ko adtong orasa. Pero kung tuhod og batii sa right part, perting gasgasa.
Ang kakulba pud nako nga akong gibati atong orasa. Nahadlo ko nga basig na ay patay na mo. And worst is mapriso me. After 15 minutes man guro to, niabot ang mga pulis o gasunod ang ambulansya. Giunaw pasakay ang mga sakay atong motor nga ni-overtake namo og akong kauban og iyahang bana nga maoy nakabangga adtong motor kay sila man maoy nagrabihan. Good thing is duha ka ambulance ang niabot maong nakasakay mitanan sa isa. I was in shock in the whole ride. My phone is ringing pero wala na ko'y kusog pa nga motubagon. Pag-abot sa ospital, pag naog pa lang nako gitagbo judain ko ni ate. Durog iyak si ate maong nakaiyak na lang pud ko. Abi jud nako og mamatay nako ganiha. And when I look up, I saw Gabriel. Dili man ma-explain iyahang nawong. Murag na suko nga nag-ol. Ambot niya, ni samot yung gilak. Emotional kay ko agi sa nitabo. Bisag sakit akong lawas, ni duol ko niya and the next thing I know, I hugged Gabriel. Kakita rajud ko karason makahalog. Na-realize ko nga kung namatay di ay ko atong disgrasya dili na may magkita. Bahala na si ate unsay mahuna-una niya. I hugged Gabriel so much and felt his warmth. Then mingon si ate, ngayon nag-iyak. Let the doctors examine you first. Unsay sakit ni mo be? Ang babay wala ni tingog, basta gahalog rajud kong Gabriel. Kung wala pa ko giduol sa nurse, dili pa jud ko mobiya ni Gabriel. Gahalog rajud ko niya. Wala na ko nagmind sa mga tao dito. Og mingon akong ate, nga ipa-check sa imong lawas pe. Itana ko Gabriel og mura kog nagpakaluoy nga dili niya biyaan. Nakasabot ra pod siguro nga maw. Kuyog sa nila, naara ko diri sa gawas, hulaton ti ka Mary. Pariha sa diha, dili ko mulakaw. Munay ingon ni Gabriel sa kuha. After hearing him, ni kuyog na ko sa nurse. Since COVID pa man naong si ate ray nakasulod sa ospital, kuyog na ko. After pila ka test and x-rays, we found out that I have a little crack on my shoulder blade. Good thing is gamay ra jud siya, og no need for surgery na. The doctor said that it will heal naturally after a month or two since bata pa ko. Need lang siya sling and every week nga check up para ma-monitor. Akong gasgas sa tuhod og sikaw mo'y akong gibati og ayo. Hapdusa man kaayo nga mura kog makaihi sa kasakit. Gakangkaang ko labaw pa atong una kong nakuha ni Gabriel. Pwede na unta mi mouli but Gabriel insisted nga ipa-admit ko. Ang rason sa unggoy dapat ipamonitor sa ako bisag 24 hours lang. Nakabalo na silang mama og durog iyak siya. Noloy ko nila. Nakaiyak na lang pud ko. Wala sila na mo ipaadto og ospital kay okay naman pud ko. Naka-video call naman pud mi maong nahawasan na pud sila sa ilang kulba. Wala na mo sila ipaadto og ospital kay high risk sila sa virus. And the good news is wala ray grabe jud namo. Naay mga nangabali pero dili ra life threatening. After makagawas ko sa emergency room, gipa-private room ko nila. Nalisan ko kay mahal kayo ang bayad dito. Dili siya covered sa PhilHealth. Wasan akong bulsa. So maingon ko, ngate, dili lanta pa private eh. Mahal kay dere. Patay akong savings. Mitubag kong ate, nga dere ra tabi, aron maasikaso jud ka. Mitubag ko, nga okay ra jud ko sa regular nga romte. Mitubag si ate, nga okay ra nimo nga mag-ilis ka dito. Maglisod pa biya kag liho kay imong mga gasgas. Mitubag ko, na atong bulsa man pod ang magasgas anite. Tumitubag akong ate, ngayaw nagpagbot di habe, sponsored na ning room nimo. Naibong ko sige ni ate, kinsa pud tawan ang mo shoulder sa akong gastos oy. Manungutan ako kung kinsa. Mitubag siya nga si Gabriel. Ikaw bibi ha, duda na jud kog samot ninyo ni sir. Uyab mo? Mongon ta kog uyab mi sa diha pero kapoy nag-explain. Manungutan ako kung aha si Gabriel karon. Mitubag akong ate nga tuwa gawas. Isa ra man ang gi-allowed nga magbantay agi sa COVID. For the first time nataranta na si sir. Kulang na lang mag-order nga kami mo rescue ninyo dito pero dili man pwede kay dili nato area na mo. Ito pag mabate. Ito ba kung ate nga obe. Mato man tato ato ang gidiskrasyahan ninyo pero kay padong naman po di ay mo dere. Motong wala na lang ko na isumpay ni ate. Naglibog na jud noon ko atong panahon na kung unsay pasabot sa mga lihok ni Gabriel.
While gabisi si ate og hikay sa mga kinahanglan nako, akong gitextan si Gabriel. The accident made me realize that we should not waste any time. Kay anytime pwede ta mawala dari sa kalibutan. Ang text ko niya og asa ka. Na after pila ka seconds pag-send nako nanawag si Gabriel. I was hesitant kay naa pa si ate pero wala na ko'y pake. I want to see Gabriel na jud. Ang kaigat jud sa babae. Nangutana siya, okay na ka? Mao jud nay una nga gipangutanan ni Gabriel. Tubag ko, oo gamay, na nakog-room, salamat ane. Tubag siya, nga no worries, mas maayo na kay makalihok kag tarong. Ako siyang ipangutana kung asa siya. May tubag siya nga nara ko gawas. Nagpromise ko ganiya diba? Dili ti kabiyaan. Kalami sa dili ta kabiyaan ni Gabriel kay ang tinuod ako'y mo'y mobiya niya. Ako siyang giingnan, ali dere please. Dugay katingog ang Gabriel. Umingan siya nga trayan ako. Kadyot lang. Ug gi-off niya ang tawag, si ate lahi na nagtinanawan ako. No choice ko og nitug-an na lang ko. Ako siyang giingnan nga ex nako si Gabriel te. Duro managkata. Duro nagkatawa siya. Diba kong ate, kabalo ko be, sa una pa lang, lahi man jud mo og mga tinanawa ni sir. Naghulat ra ko nga masulti ka. Sa kasal pa lang nako, na ko'y nabantayan. Liyay-lihay pa kang bayhana ka. Target lock na ka ni sir be. Wala na naigaw sanay. Agi nimo maong nagbulag mo no. Nitando ko, samot og katawa na siya. Naula kong kalag. Mingon ako ate, tagna ko pa. Kagwapa dyan ni mo be. Lami kahapakon. Mga oran-oran ni sulod sa kwarto na ako si Gabriel. Dili na jud ko nagpabebe. Bisag naghigda pa ko, gibera dyan na ako na si Gabriel o gihalog. Na-addict naman noon ko niya. Gihalog po kog balik ni Gabriel pero dili hugot sama sa kong gihimo. Nasakitan ko kay abi kog nipalayo na dyan siya na ako. Mong tanga, durog iya. Hoy Mary, OA kay ka. Comment dyan ni ate ay. Wala siya nako gimain. Dili nako Gabriel. Nakapangutana jud kong Gabriel bisag na pa si ate. Nitanaw ko sa naon ni Gabriel ang nisamot ang aguol. Saya nga aning tawhana oy nga dili makuha. Poker face naman na si Gabriel. Murag yawa siya. Tubag siya nga dili na. Sakita sa tubag. Nga iyak jud kog samot siyang tubag. O siyang ipangutana. Dili na jud. Desperada na kay kuadto. Akong ginuhuna kay ang mobalik si Gabriel nako. Himuon jud nako ang tanan mobalik lang siya. Mingon siya. Dili na. Dili nako mahigugma sa lain. Ikaw ra sa sinugdan pa lang Mary. Sana all. Dako kay akong pistes sumpay ni Gabriel. Agi sa akong kalipay nakaiyak kog samot. Ka-OA jud ninyoy. Sir, unsa man ikaw nabantayan na? Basig mo lakaw na pud na, lahi ra ba nagpangutok? Ahak jud ni si ate. Mitubag si Gabriel nga oo ko na. Pabantayan lang nato ni si Mary ugma since duty man ta. Tubag kong ate, nga sir, among kasi na rin magbantay ana sa buntag. Hoy Mary, ospital niya, basig makaunahaw na kag kabuang, masudlan mo dire. Kataw-unon kay ko ni ate, mura magnaay nahibaw-an unsay nahitabo namo ni Gabriel. Paglakaw ni ate na awkward kong Gabriel. Naulaw naman noon ko. Umingon si Gabriel, nga love, mitubag kog unsa man. Pagkaahaka jud, mura man mig teenagers. Umingon siya nga ilisan sa tika. Gisipatan ako ang Gabriel, ni katawa naman ang buing. Balik na si Gabriel sa una. Ako siyang giingnan nga ospital niya. Mitubag siya, kabalo ko, unsa di pasabot nimo? Ilisan ratika aron hamugaway imong pamate. Himuon na ranato na inig makatiyad-tiad na ka. Aha kayo si Gabriel. Moinit man punta. O ako siyang giingnan o ako siyang gipamalikasan na sad. Gilak sa taros ang portahan kay basin daw og masudlan mi nga nag-ilis ko. Yate kay si Gabriel kay kung makatutok murag kanon man pud tagbuhi. Na conscious og gamay kay dugay na biapud ko nga wala kahubo-hubo at tubangan aning kagwanga. Kamaot sa private room atong ospital kay ang kama nila igo ra ang usa ka tawo.
Dili lang katapad si Gabriel nako. Maong galingkod lang si Gabriel sa kilid while gakuri-kuri sa akong cellphone. Ang butan gi-uninstall tanan akong dating app. Kasayang sa mga afam nako. Ug ako siyang giingnan nga ayaw na i-uninstall oy. Tubag siya. Sige pangitag afam. Nindot kog liwat Mary. Ahak jud tawhana. Sige huna-huna og milagro. Ug ako siyang giingnan nga hilom diha. Ikaw gali nakapaanak na. Kabalo na ko nga walay anak si Gabriel pero nangisda ragod ko kinsa tong kuyog niya sa picture. Unang utana siya, nanganak na di ay. Naglibog ko sa iyahang tubag. Umingon ko, nganong ako? Wala pa man gud ko nanganak. May tubag siya, nga maugali. Wala pati ka na paanakan. Mong ayaw sigig pamasangil diha. Lupig panimoy peke nga soko. Ako siyang gignan, kahilom diha. Kinsa man itong kuyog nimo sa picture nga babae ug bata. Ayaw jud pa makakdiha Gabriel. Basin ikaw mo'y balian ako. Mitubag siya nga mo na resulta sa labtunon. Suko dayon dili sa mangutana. Kabat bata to nako day, single mom. Mitubag ko nga uyab jud nimo. Mitubag si Gabriel, sagad lang jud ka ha. Ngitag away oy. So ako siyang gipangutana, sure jud ka nga dili to imo ha. Itubag si Gabriel nga yes day. Gamit kog babae sa diha pero nagkondom ko ha. Ahak jud din tawhana. Hilom-hilom lang pero bugoy-bugoy pod. Dili jud ni exempted sa kabuang. Ako siyang gingnan nga yati ka. Wala man kay kondom gamit sa kuha. Tubag siya sakto gani. Ahak jud tawhana og mga tubag. Og mingon siya nga dili ta patak ag walkout ha. FYI lang dili violet akong pitaka. Gisipatan na nako siya oy. Naulaw na kaayo ko. Kapuyan kog lalis kay naadyoy ikatubag ang buing. Imbis nag-private room ko para makapahuay og tarong, wala na noon ko'y tarong tulog kay akong kuyog murag wakwak. Kulang na lang jog-jogon ko. Sige panghikap. Ang rasoniya, gimingaw daw siya. Pag og makay maduty na po si Gabriel, mao akong kasin ang nagbantay. Taros din si Gabriel kay daghan kay tugon. Sayo kay ko gitrapuhan sa buing, siya jud daw ang manrapo nako ay ha siya modyute. Kaya ataman. Nahibulon akong kasin kinsa siya kay kung makapanugon wagas. Nisamot og tas ang kilay sa akong kasin, kaya nila ko si Gabriel kinihalok pa man. Wala jud mi na ulaw. Kung kabalo lang akong kasin sa mong gihimo ni Gabriel gabi mabuang jud siya. Akong ate wala na jud ko baliki sa ospital. Nakalimot man guro nga na siya igsuon nga na-admit. Giteksan ako siya, gireplyan raman kog, dili na kinahanglang akatahan ka nako. Ni Sir Macho pa lang na nobara nag-akatar nimo. Kasukaon ko sa ka-OA ninyo. Ahaka jud ning igsuona. Nagpa-discharge na jud ko sa ospital paghapon kay dili ko kagwanta sa ospital. Hadlok pud ko matakdan og sakit. Wala na nako gitagad si Gabriel kay na busy pa man siya og meeting. Gitaksan lang nako nga nakauli nako. Akong mama durog iyak pag wali nako. Mura man sad kog namatay oy. Kaloy sa Ginoo wala ra beji namatay namo. Gikapoy kog entertain sa mga paryente kay nakachismis man jud unsa nitabo nako. Nisulod sa kwarto dayon paghuman. Sakto pod nga nanawag si Gabriel. Ingon siya, "Nakuli na ka? Wala man ko nimo gitagad. Mitubag ko nga busy pa manggod ka." Mihan na siya nga bisan na. Pahibaw ako daan unsay plano nimo. Na-over na pod mi si Gabriel kay mura mag-guard na nako. Ako siyang gingnan nga oo sa sunod. Nakita na siya, matulog na ka? Mitubag ko, hapit na. Mihan siya nga video call sa ta. Kasyot lang. Huwag mo man nag-video call me. Napay siya opisina. Wala guro ni plano muli. Ako siyang ipangutana. Dili pa ka muli? Ingon siya nga naapa ko'y tiwason. Huwag ako siyang giinan nga gabi naman. Pahulay sa oy. Wala ra ba kay klarong tulog gabi Ingon siya. At dili ko katulog basta naka sa dool. Siyang giingnan nga sala na po na ako ni karon. Tubag siya nga dili man. Lami lang ka paakon. Ba jud din tawhana walay ulaw. May gali na ka-headset ko. Ako siyang ingnan nga bastusa oy. Nagkatawara man na siya jud. Haka jud. Ingon siya nga anha ko ugma magpailailan ako. Ako siyang ingnan ahaka pagpuyo jud. Itubag siya nga dili nakakabot na ko ana.
Dugay na tangga tago-tago. Dala ko siyang giingnan, bulag na biata ha. Diningon siya, gisaingon. Walay bulag nga nahitabo, ga-assume maraka. Lisa jud lupuy gon tawhana kay naaman jud ikasukol. Ako siyang giingnan, bulag na taoy, feelingon sad ka. Mitubag siya, nga feeling bitaw, basta anak ugma, whole day ko diha. Believe na jud ko sa kabaga sa nawong aning tawhana. Og tuod man pagkaugma na abot jud tawhana. Tuno nga Sabado og walay duty si ate ug nakauli iyang husband. Nalisang ang tibok balay sa pag-abot sa buhi. Naibulong silang mama nga nung namisita si Gabriel. Pero ang walay ulaw siya naman joy nag-introduce sa iyang kaugalingon. Nun siya nga, "Ma'am sir, uyab day ko sa inyong kinamanghuran." Nasyak silang mama. Nakauyab ilang anak nga wala sila'y panghanaw. May gali gikan ko sa disgrasya. Ikon dili pa, madisgrasya jud ko sa kunit ni mama. Good thing na dawat rabi apod nilang mama si Gabriel. Ug tinuod man tibok adlaw ang kagwang sa balay. Silang ate kay medyo na awkward kay senior lagi nila si Gabriel. Bawal ko manguyab og pulis pero ang ending sa pulis ko nahagbong. Kanipot si Gabriel, feel kaayo ang justice. Dili jud maulaw tawhana. Sa amoa pa na ni hapon, may gali gadalag pagkaon pagabot niya ganiha. Back on each other's arms na pud mi. So balik momol. Momol sa daw kay naa pa ko'y crack. Pero I know kajugyugo na kayo tawhana. Basi pa lamang sa mga kumot o halok. Kung makaburos pa ang among maghihimo sa una raguro ko na buros. After 2 months na totally heal na ang karak sa akong shoulder blade. Na okay na po itong mga pangos na ako bisag napay mga peklat nga nagpabilin. So ang Gabriel nakighagit og laag. Mahadlok na raba ko kung makigilaag ni tawhana kay kapuyon kay ta. Open naman po ang mga resort sa amoa with minimum guest lang po. Dali kayo nakapabok ang kagwang. Kadumdum pa jud ko sa bili ni mama ay ha mi nilakaw. Kung dili pa ready Mary, ayaw sa mo paghimo. Dili man lalim. Nangisin na lang ko. I know Gabriel is responsible. Kung sa manggali ang mahimo na mo, I know panagutan niya. Ug wala jud ko na sayop. Ang expected nga swimming sa dagat sa kwarto man namo gihimo. Murag nakuratan akong lawas kay dugay nang walay practice. Pagka-energetic ra ba jud tawhana. Pero dili jud kaalakanse kay pagkalamia man jud po. Bahalag maotruhan ko gabale kung si Gabriel pod nga perting humuta og lami ang mobale. Okay ra. Mura man jud og wakwak nga nabuang si Gabriel kay wala jud gikapoy. Nga rason si bueng gi-quarantine lagi daw siya. Pero dili pud ta palupig oy. Bahalag mga bale. Ahak jud tawhana kay singto ng pud taghagkot ani. Lami maning pulis kay kusgan. Samot ni si Gabriel nga sigig exercise. Ma-exercise pud kog apel. Ang nabantay na kong Gabriel kay tuto kay na siya sa lihok na ako. Parang sige siyag pangutana ba samot nagmagtanga ako sahay. Muni-muni ra gud untang ako pero ang kagwang lahi magpasabot. Ngayon siya, unsay mo ginuna? Share po diha. Matubag ra po kog wala raman. Matubag siya, kay sure nang wala raman ha kay basig kalit ra kag kawala na po. Ako siyang giingnan, nabuang na jud kano. Tubag siya wala oy. And one thing I learned about Gabriel is stalker sa TikTok nako kagwanga. Nasuko pa siya kay mura daw kog nangita uyab sa TikTok bisag kalingawan ra to nako. Para muundang na ang kasapot sa amaw, gi-appeal nako siya sa akong mga TikTok. Ambot kung nalipay ba siya nga ni-appeal siya or wala. Basta kay gamer man po siya. Kagahi sa lawas sa amaw pero kung mutukhang na mura mag-gymnast. Flexible man kaayo. Paguli na ko, guilty as charged kay ko. Lahi nagtinanawan si ate ug mama. Si Papa kay chill ra, sig tabi ni Gabriel. Feeling close kay ni si Papa. Mayon ako ate, okay bibi, kakiatyo di mo. Kung ginan ate nga paghilom oy, duro ra man na siya gatawa, ahaka jud igsuuna. Again, smooth sailing rabi apod ang relationship ni Gabriel. Away gamay, tukhang dinagko. Basta si Gabriel imong mauyab, expect na lang og exercise regularly. Dayon, there was this one time nga nagkuha kog police clearance para ipasa sa office namo. Wala ko nagsulti ni Gabriel og ate nga moadto ko. So while gahulat kog tawagon ko, naminawsad ko sa tabi at mga pulis dito. Kadong manggod ko sa ngalan ni Gabriel. Bantay dyan siya kung makadungog kog kabuang niya. Na miingon,
Grabe Sir Gabriel no? Kagwapo man syud, maka-inspired mo trabaho basta duty siya. Then may tubag nga, naa naman doon na iyab si sir. Tubag po to nga, wala guro oy. Dahil na miingon, naligi daw, isuon daw ato sa atong kauban. Then na miingon, nga abi kog silang Rachel ang uyab. Nikinot akong agtang pagkadungog na ako sa name nga Rachel. Let's siya. Mamatong bayhana nga love team nila Gabriel. Ug sa ulay paglibak na abot ng Rachel. In fairness, gwapa man jud pod bayhana. Lamiyon og lawas, pero lupigan jud siya sa lubot og tutoy na koy. Yayon igmasa ni Gabriel siya og dili mo tubo og samot. Ha. Dinay nangutana niya, nga hoy Rachel, uyab na mong Sir Gabriel. Nagpahiyom ang Rachel. Nag-expect ko nga mo dinay siya kay dili man jud sila uyab ni Gabriel. Pero ang babaye wala jud ni dinay. Mura man naghatag noon og laing meaning. Sa galagot nako, giteksan nako ang Gabriel nga na ako ubos nagkuhag police clearance. Timing pod nga ako nagitawag para picturean. Feel kay nako akong kagwapa atong panahuna. Sayang ang mga skincare routine nako para mamaot lang ko. Ipakuha man ang mask kay aron na picturean ko. Paghubo jud nako sa akong mask, mura jud og natuk-an ang mga bayhana. Samot na si Rachel. Yaba. Paghuman og pictures ako nilingkod din kog hulat tawgon para makuha na ang police clearance. Ug mapoy pagsulod ni Gabriel. Haka jud tawhana. Munang sige siyag maibgan kay mura man jud pud og tarong. Nagpagwapo man og taman. Kay hapon naman to maong ako nalay last nga customer nila. Mo na ang Gabriel murag kiring ni halog jud. Gisipatan ako si Rachel. Lamiing nun nga tagam niya. Feeling pod kaya siya. Bad na kong bad. Ingon si Gabriel, ganihara ka love. Mitubag kog bago raman. Then mingon si Gabriel, nga hulat ako, mugawas. Taman raman ko 5. Itando na lang ko. After na ko makuha ang police clearance, yatod yun ni Gabriel siyang sakyanan. Kataghan na ba namog memories diri. Nakansyawan pa jud siya sa iyahang mga kauban. Kung namingon, hoy sir, mana jud na? Mo ding dili na mo ko yung laag, naman day laing lagon. Napumingon niya, isuon man ni kuan. Then okay, na-recognize ko nila agi sa paghatod kuha na ako ni ate. Gipasakay na ko niya sa sakyanan. Ingon siya, nga tagad sa diri ka jud ha, maot ako hapit. Mitubag kog lagi. Tumingon siya, kisabi kay saksi makayuta. Ug ang amaw ni halok jud, COVID para ba jud. Lahi man ni si Gabriel kay kulang na lang higupon ko. Hilig goro ni higop og sabaw, with matching hika panaha. Yawaad siya. Pag out sa kagwang, gidala ko sa apartment niya kay dili pa man pwede ang dine-in sa makananan. So sabi ko another set of tukahang napod pero dito ko na sayo. Pag abot na mo kay naamay nagtagad niya nga babayi nga gadalag bata. Pagtanaw na ako sa babayi, maumanto ang tua sa picture. Naloy ko sa bata pero sa inahan lahi man akong pamati. Bad aura man kaayo. Sa mga to, nga ayaha mi ninaog kay gibira pa nako si Gabriel. Gadali-dali ang kagwang og naog. Excited? Mong samot akong kasapot. Then ako siyang giingnan, nga sure jud ka nga dili na imong asawa og anak Gabriel? Mahibaw-an na jud nato karon. Bantay lang jud nang imuha. Putlon jud na anako. Then mitubag siya, unsa gud na kapila man ako isulti nga dili ko minyo. Unsa man ameryo Then ako siyang gitubag, nga naniguro ra ko Gabriel. Dili ko ganahan og iskandalo. Mitubag siya, nga lagi, pastilan jud ko Ug ako siyang giingnan, nga tarunga lang jud na Gabriel. Wala na jud ko nga gitagad nga makanaog ni Gabriel. Gadali-dali jud ang amaw. Then mingon siya, nga Lori, naman mo diri sa gawas. Ganihara mo? Lori di ay ang name aning bayhana. Kababata man daw ning Gabriel. Nagkugo siya sa iyang anak. Unya kay gabi na naapa sila sa gawas. Loy biapod pero ambot gisapot man ko. Then mingon si Lori, nga Gab, dari sa ko be? Nilayas ko sa mua kay si mama sigig pamuyboy. Duro manag-iyak bayhana. Nakuratan ang bata mo niya. Gikuha ni Gabriel ang bata ug ang Lori duro gahalog ni Gabriel.
I know kababata sila pero murag lain man. Nagselos ko guys. Ahak jud. Valid raguro nino or nitukar na pod akong pagka-abnormal. Sa mga itong ipasulod ni Gabriel silang Lori ug ang baby nga sige gihapon og hilak. Kaloy sa bata nakadumdum ko sa akong pagumangkon. Sos nalimtan na jud kong Gabriel. Mga 1 year ka pinaguro tong bata akong dili ko masayop. Cute traba kayo. I never imagined Gabriel to be this soft to a kid. Kagwapo sa kagwang while gisayaw-sayo ang bata. Si Lori kay feel at home kayo. Kanabitaw nga anad na sa balay nga gisudlan niya. Samot akong kasapot nga thinking nga nadala na ni Gabriel si Lori sa iyang apartment. Dili jud nako malikayan nga magmugot. Akong gisinyasan si Gabriel nga manawag sa ko sa balay. Nananghid yun lang mama nga dili ko kauli sa balay. Dili na ko biyaan si Gabriel oy. Kuyog ni Lori. Basig madala ni sa kauwag ning tawhana. Yawa na jud dayon. Basta dili jud ko mahimutang. Something is wrong jud. Bantay lang jud ni si Gabriel ba. Pagbalik na ko sa sala, ni kalma na ang Lori. Kinsa po'y dili mo kalmaan ng gasandig siyang Gabriel. Giyawaan jud akong utok. Gitaasan ako kilay si Gabriel kay basig nakalimot siya nga naapa ko. Best in walk out ang tago rabajud ko. Pero ni palayo ang Gabriel o gikamayan ko. Kalami sampalungon tawhana. Gisapot jud ko nga murag mabuak akong ulo sa kalagot. Then mayon si Gabriel, nga love, alira. Si Lori di ay akong childhood friend. Lor, si Mary, uyab na ako. Ni fake smile ang Lori nako. Yes, fake smile jud. Kabalo kay ko unsay fake smile sa dili oy. Ahak bayhana. Nihay na siya nako og nitando rapod ko. Kapoy makiplastikan. Leche. Akong ginahawag gabugat na. Gisapot ng babae. Lami na kaayo karamuson si Gabriel. Unya ahak pa jud kaayo kay ako mo'y naka-prepare sa lamisa kay gat talking pa ang duha sa sala. Dako jud kuroy problema bayhana. Giamong pa niya si Gabriel. Pero wala ko'y mahimo kay lisod pod og ingnon ako si Gabriel nga dili ko ganahan ni Lori. Naluoy pod ko sa bata pero dili sa inahan. Well ni hapon may yati kayo. Mura magpamilya ning si Gabriel og Lori. Gikugos ni Gabriel ang bata while gihungita ni Lori. Ahak jud. Mura kog viewer nilang duha. Lami na kayo mamundak. Nawad-an ako gana sa ko nakita. Ang mas gisaputan nako kay ako mo ay nakahugas sa plato. Pinaka-hate na kong trabaho sa balay. Ambot basta pahugason akong plato mura naman ko giyawaan. Ang Gabriel og Lori tuag sala. Gadula-dula sa bata. Gisapot kog taman langit. Bantay lang jud unya ni si Gabriel. Magsakit jud ang puson aning tawhana. Kay isa ra may kwarto sa apartment ni Gabriel, maong silang Lori na lang ang muhigda dito og sa sala ni Gabriel. Nibalibad pa jud ang Lori nga okay ra daw nga sila mo'y sa sala. Pabebe kayo. Wala jud nagunahuna nga naibata siyang kuyog. Wala man siya gihimo nga dautan ako pero galagot jud ko niya. May gali na extra foam si Gabriel. Okay ra pod bisag sa salami. Then miingon si Gabriel nako, nakabitayan man imong si Modlove. Tubag ko niya nga hilom, gisapot ko. Gisapot na ha pero perting halog nako ni Gabriel. Lami man jud siya halugon. Then mitubag si Gabriel, nga sen siya nagod. Lisod pod og paulion nako silang Lori. Dili ka maloy itong bata. Mitubag ko nga maloy ko sa bata pero dili sa inahan. Ayaw ko labda Gabriel. Then mitubag siya nga sapot man jud. Himo na lang taga to abe. Ako siyang gitubag nga yawa kay ka Gabriel. Mukalit pa lang nagawa si Lori. Then mitubag siya. Dili lagi na. Kaisar bitaw. Diribi at tamayo. Quickie lang god. Dari jud ko sa quickie ni Gabriel mo bilib. Ahak jud kayo. Nakausan ni nako sa balay bisag na silang mama. Wala na ihubuanay oy. Nadala jud ko sa amaw maong gikapoy kong ipit-ipit sa kuntingog.
Aha ka jud. Dako kay ngisi ang amaw paghuman. Kalami isag paon. Then mayon si Gabriel nga naa na unta ni sulod love. Mo dyan na iyang sige gisulti pagkahuman namo. Open na kayo siya nga ganahan na kay siya nga magkaanak sa kuha. Well, willing and ready naman po ko. Pero ambot ba? Wala pa man ko na boros. Dili pa jud siguro panahon. Pagkaugma kay Sabado man, gatambay ra gihapon ko sa apartment ni Gabriel. May gali na dalag explanation si mama. Ginan ako nga bantayan ako si Gabriel kay naay babayi nga gakiat-kiat. Dili jud magsilbi ning kahimtanga oy. Magkadugo sa mi ay ha niya mailog si Gabriel. Ka-harsh sa kagwa. Maayo man jud pod muluto si Lori. I will give it to her. Dili parehan ako nga talagsa ra jud magluto. Prito pa jud sige. Bala siya oy. Manang siya mo'y tigluto og ang Gabriel malipay kayo. Kalami bubuan o gininit. Dinangutan na si Lori sa kuha nga Mary, unsa po'y sige ni maglutoon? Lami kay siya tubagon og ikaw mo'y akong gusto lutoon. Pero mitubag ko niya nga dili man kay ko hilig magluto-luto. Then mitubag si Lori, hala, mao ba? Hilig ra ba na mukaon si Gabriel? Ambot ba og unsa basta lahi man akong pagsabot sa word nga mukaon. Mura magnaay laing meaning. Nasiplatan nako ang pagngisi ni Lori. Ahak jud bayhana. Olbo akong kaspa niya. Mitubag pud ko nga bitaw hilig jud mukaon si Gabriel. Taga-adlaw gali with additional snacks pa na. Then mitubag si Lori nga ganahan nag-experiments Mary. Nisamot og taas akong kilay. Letche bayhana. I smirk. Basig kaingon siya butan kong pagkababae. Mitubag ko niya. Tinood na Lori. Experimentalist jud kaayo si Gabriel mao nang satisfied kay kuniya. O gitalikdan nako siya. Letche bayhana. Confirm na ibog jud to ni Gabriel. Gigawsan ako ang Gabriel o gihapak jud dayon siya nako padul nako. Nakuratan ng kagwang. Ako siyang giingnan, tugan nako og tinod Gabriel. Naay nahitabo ninyo ni Lori. Dili jud kaha imuhan ang bata. Tugan og tinod ha, kay kaila ka nako. Basig mayawaan jud ka nako. Mitubag si Gabriel nga, unsa guna Mary? Sakit nimong maghapak eh. Ako siyang giingnan, yawa ka Gabriel. Tugan diha jud. Dugay-dugay ni tubag ang Gabriel. Samot ang kasapot. Then maingon siya nga first sex nako si Lori. Ahak jud. Mora kog nabungol sa nandungog nako. Kaiyakon ko pero wala may nitulo. Basta gilagot ko. Gisampalong nako ang Gabriel jud. Na siya kang buang wala niya gi-expect oy. Nawala iyang pagkapulis kay wala siya kabantay sa akong kamot. So ako siyang gingnan. Sa imuhan ng bata niya, na makak padyud kang yawa ka. Mitubag si Gabriel, napataka lang jud ka. Ingon ko nga first sex na ako siya. Wala ko nag-ingon nga nag-sex pa mi hangtod karon. Wala ko siyang gingnan, basta, yawa jud ni Moy, muli ko, leche. Sa moto nga may walk out ko, gikuhan ako mga gamit, bisag ganahan na kay ko nga mamundak pero wala na ko gihimo. Naapabaya ko'y konsensya kay natulog ang bata. Ang Gabriel gasunod na ako. Dili ko hanat og tingog kay basin makamatalig ang bata. Nanguta na siya nako. Asa man ka? Mulakaw na pud ka? Ako siya gitubag. Ngayawa ka. Ayaw jud pagharang-harang diha kay basig masumbagan jud ka. Nakita na ko ang Lori galili na mo. Nanguta na si Gabriel nga. Asa naman pud ka? Mawala na pud ka? Layasan na pud ko nimo. Ang Gabriel mura giyawaan. Suko kay nawong pero dili ko niya madalaan ang kaisog niya. Ako siyang gingnan nga dili kakabuot nako asa ko padulong. Then mitubag siya nga uyab ko nimo Mary ha. Uyab ka nako. Ug ako siyang gitubag nga uyab barata. I'm not your property Mr. Gabriel. Then mitubag siya nga yawa agud ani Mary. Ako pa siyang gitubag, ngayawa jud. Letche ka. Then mayon si Gabriel sa kuha, ngayaw jud ko hagitag layas-layas Mary. Magsinalbahis jud ko. Ug ang Gabriel giyawaan jud.
Ahak tawhana kay gibira ko. Gidala ko sa kwarto o gilakan ko. Kayawa jud. Nisamot akong kasapot sa kagwang jud. Ambot noon sa na sila sa gawas basta kay giabrihan ko ni Gabriel gabi naman. Haggard og nawong tawhana. Ako kay fresh kayo. Abi niyag pa-stress ko nilang Lori. Dan maingon si Gabriel, nga nahuwasan nakasapot ni mo. Wala na silang Lori dire. Wala na ko siya tingyoy. Busy kog butang og night cream sa kong nawong. Dan maingon si Gabriel, nga high school pa man to nahitabugod. Kausara jud to. Bunga rato sa kabatan-o namo ni Lori. Na curious lang mi ba? Ahak jud tawhana. Na curious man sad ko pero wala na ko himua. Siya ra joy nakabuak na ko. Latcha. Dan maingon si Gabriel, nga dili jud to nako anak Mary. Bisag patyon pa ko nimo. Dan may tubag ko, ngayaw ko hatagig idea Gabriel basig mahimo kong kriminal karon. Ningisi man ang kagwang oy, gibira ko o gihalog. Ahak jud. Dan maingon si Gabriel, tug-an na lang kung nagselos ka. Ayaw patakag panampalong be. Gitaasan ako kilay ang kagwang. Gisikon ako kay ang kamot sige nagikapikap. Diri ra ba jud ko maluya. Dan maingon si Gabriel, ngayatia jud ni moy, aksyon mambutag ka balaka basta masuko ka. Kalit rarabakag kawala. Dan mitubag ko, nga mawala jud ko sa imuha Gabriel kung pataros-taros ka. Niambot kay kaning Gabriel pod kay murag alimatok. Sige na magpanupsop. Moto, nga tukhang again. Best performer as always ni si Gabriel. Makawalag kusog. Sa moto nga nulian na pod ko. Ikaw ba di ay sigig mabubuan? Si Lori di ay kay gipapuyo ni Gabriel sa isa niya kay igsoon. Nakasabot ra pod ang ate niya. Doro galig katawa sa pagkahibalo niya sa rason nga nakahawa ang Lori. Naloy ko sa bata. Nakonsensya ba pod ko. Pero murag okay ron pod sila dito sa sister ni Gabriel. Kaya lagi nakadesisyon naman ko nga magpaburos ni Gabriel ni adto kog OB. Gapa-check up ko nga nung hangtod karon wala gihapon ko naburos nga sige man mig perform ni Gabriel. Og nahugno ko sa gisulti sa OB nako. Yun siya nga Mary, naa kay polycystic ovarian syndrome. I remembered na kaiyak ko that time. I thought sakit siya nga pwede na ko ikamatay. Pero gi-assure ni Doc nga dili siya kadtong ikamatay. PCOS is a syndrome wherein maglisod og produce og egg cell ang babayi mong dili kay siya dugon. Makure mo po siya basta naa lang kay healthy lifestyle. Nahugno ko kay basig dili ko maburos nga ganahan ra ba jud kay na si Gabriel. Nagproblema ko unsaon ako pagsulti si Gabriel bahin sa sitwasyon nako. Na-bothered kay ko sa akong sitwasyon. Akong college best friend akong gitawagan. Gisulti nako tanan siya. Kailan naman pud to siya ni Gabriel mao gali ni tabang pud siya tago-tago namo sa diha. Best friend jud mi kay parehas mig panguto. Ang suggestion sa butan, sigihon lang jud daw namo jog-jog ni Gabriel. Siya ro daw og dili ko maburos. Okay, masunuring bata man jud ko, mao jud po'y ginahimo namo. Mga mid-October 2020, nadawat nga request si Gabriel nga moapil sa training staff adtong training center niya sa diha katong wala pa siya nagpa-transfer. Special request daw to gikan sa taas bisag 1 month lang. Syempre nag-uol ko pero gisabot sad nako ang trabaho niya kay according pa aning akong igsuon, dili daw maayo mo balibad o mga inana kay naaman sila gitawag nga seniority. Gabriel even asked me about it kung unsa akong opinion. Dili ba po dali ang 1 month nga lagyo mo sa imong uyab. Nangutana si Gabriel sa kuha, nga dawaton ako ni Love. Ako siyang itubag, nga ikaw, imuha man ang desisyon. Pero sa tinuod lang ganahan ko moingon nga dili siya madto. Ingon si Gabriel sa kuha, okay ra nimo nga maglagyo tag usa ka bulan. Mitubag ko nga, okay ra oy, isa ra man po na ka bulan. Dali ra kaayo ang panahon. Ingon siya nga sure ba? Mitubag ko gilagi. Og tuod man nilarga si Gabriel. Sa adlaw nga mogika na siya naningkamot jud ko nga dili mo iya. Pero akong dugahan gabugat na. Nihapit man na siya sa balay ay ha mo lahos.
Kadlawon to siya ning gikan as always. Ugmingon siya sa kuha, nga isar ko kabulan nito love, agwantaha sa tagamay. Trabaho manggod ni, sorry jud kayo. Ito bago niya, nga okay ra manggod Gabriel. Laban ra jud tani. Ayaw jud pang babae dito ha, wala na jud kay balikan dere. Mitubag siya, unsa gud na oy? Mora man na sige ni mo hunahunaon. Ay hag Gabriel bahala nagnapa silang mama og papagalantaw. Hapit na jud mo tulo kung luha mo ang gipalakaw na dynacos siya. Huminga siya sa kuha. If ever na kay gusto isulti nako, don't hesitate to call me ha. Ayaw jud ko i-Black Mary. Nakatawa ko isulti niya, naniguro man tawhana. Ako siyang itubag nga ligi boss. Well, kita na ako palayo ang sakyanan ni Gabriel, duro pod ko giyak. Leche. Dili jud nako mapugngan akong kaugalingon. Wala pa gali isa ka oras nakagikan si Gabriel pero gahuot na kundughan. Gimingawan ako sa kagwa. Lahi ra man gud to nga naara siya sa station kay duol ra adtuon kung mingawan ko niya. Mga first week maoy lisod nga adjustment namo, samot na nga talag sara kay may magkontakay. Mura man pud siya nag-training oy. Bisag sa gabi dili kay siya kakontak nako. Maong nakapangutana ko ni ate kung unsa joy naaan ang training center. Ingon ako ate, nga normal ra na be kay naa man siya training center. Busy manggod pud na sila sa lectures ug combat demos. Mo nay explanation sa akong ate. Pero kay civilian man ko gunahuna, naglisod ko sabot sa sitwasyon. Ang kamingaw nako niya dili jud maparod. Malipay nako nga matapos ang usa ka adlaw kay pasabot ana hapit na siya muli. Third week ka naglagyo mi. Didto na jud gikulira akong utok. Agi ra jud sa tag post sa Facebook niya ba. Dili man kayo na hilig og social media si Gabriel, mong ako mo'y mag-open usahay. Messenger noon bibo iya ha. Nilabay man jud sa akong wall ang usa ka tag photo siya. Naa siya'y kuyog nga babae. Pulis pod. Hawod kaayog dating oy. Klaro kaayog taas og ranggo. Nagtapad sila ni Gabriel while gahawid og papel ang babae. Medyo nagduko si Gabriel og duol iyang nawong atong babae. Wala joy pagka-social distancing mga tawhana. Sa mga comments ko na hudar, kinsa goy dili magselos ni aning mga comments nga bagay jud gihapon. Gabalik mong Gabriel, comeback na ba ni? Nagkita ra jud sila balik. Og daghan pa ang mga niletching comments. So base pa lang ato, nakakonclude ko nga ex da itong Gabriel. Samot og kalagot akong ginawa. Na-threaten jud ko honestly. Maong pagagabi ana, gitagad jud nako si ate sa ilaha. Dugay ra ba jud nakauli. Hapit na ko na lowbat agig tinan-aw og cocomelon akong pagumangkon. Nangutan akong ate, namali ka be? Mitubag ko nga, nako ipapangutan nate. Kaila ka nate? Akong gipakita ang crop photo adtong girl nga kuyog ni Gabriel. Tubag si ate nga, oo, trainer po na siya parehas ni Sir Gabriel. Kay, murag classmate na sila. Mitubag ko nga, sure ba te? Mitubag akong ate, nga lagi, lami kinaglawas be. Daghan gali na ibog nga mga classmates na ko ana ni ma'am. Nisamot akong kalagot sa kong nipawan. Ahak jud. Lagyo rabami ni Gabriel basig madala jud to sa kainit si Gabriel. Ex para ba jud di ay niyang bayhana. Pagabot na ko sa balay kay dali-dali jud dayon ko i-charge. Dili man jud ko mo-open sa messenger ni Gabriel pero adtong panahon na murag naa joy gahonghong sa kuha nga i-open. Halos GC ang naa sa iyang messenger. Wala na nako gi-open kay confidential na to. I-out na unta na ako kay basig mabantayan niya ba nga na ay nag-open sa iyang messenger pero tunong man jud nga na ay ni pop up nga new message. Leche. Ang ex naman niya. Wala na ako gi-open ang message kay makita mang gihapon ang partial message niya bisag dili ni mo i-open. Ang message kay, hello Yel. Magunsa ka tomorrow. Wala man kay lecture no. Pakuyog ko sentro unta kay naa ko'y paliton. Gisapot ko sa message niya.
Nganong si Gabriel pamanjod iyahang ipakuyo. Ka-OA niya. Motong gi-out na lang nako kay akong mental health mabuang niya. Wala na jud ko nag-online taman buntag. Bahala si Gabriel kay basig kung mag-chat-chat mi nga tunong nga galagot ko, basig maawayan nako siya. Pagkaugma kay na-text ang kagwanggikan paggabi. Siya, love, dili ka online. Okay ra ka? Ingon si ante nga naara daw ka sa kwarto nimo. Nakagibate. Natulog na ka. Texe ko kung madawat na nimo niya. Mingaw na ko nimo. Love you. Akong gitextan si Gabriel mga alas 10 na to sa buntag. And based sa gichat atong babaye, walay lecture si Gabriel karon maong free ra siya. Ako siyang giingnan, nga morning, nagunsa ka? Pero sa kalagot nako nahuman na lang kog paniud to wala ka reply ang Gabriel. Gikagaw jud akong utok. Nagkuyog jud to silang duha og unsa kahay gihimo na. Yate jud dayon silang duha. Lamog nay nahuna-hunaan ako. Gangil ad na akong utok. Pagagabi adto mao pay pag-text og balik si Gabriel. Just imagine buntag ko nag-text pero gabi na ni reply. Mingon siya, nga love, sorry karon pa ko na bakante. Na busy jud ko kaginiha. Wala na jud. Akong utok gikulira na. Karon pa siya na bakante? Na busy siya ganiha. Let's siya. Dili jud siya mabakante kay gaigat-igat man siya. Wala na ko giambat iyang text og tawag. Gisapot na kay ko nga lami na jud makig-away. Ang gihimo nako, ga-shared post og my day ko og mga broken nga quotes. Bahala siya. Gi-off pa nako ang activation sa Messenger para makaingon siya nga dili ko online. I even posted my beach photo katong panahon nga nag-beach ming Gabriel with a caption, just a daily reminder for everyone that no man should let you feel useless and unloved. The world is wide. Go out and savor being single. After sa kong pag-post, kay gapusot-pusot ang comments and chats sa kuha. Even si ate nanawag. How burakyat? Unsa na imong gi-post? Gabulag mo? Tubag ko sa kong ate, nga murag diha na jud padongte. Nangutana siya, ngano? Pag sure diha bibe? Itubag ko, ambot niya oy, didto na siya sa iyahang ex. Bahalag magbinuntagay sila. Ingon ako ate, nga pag istoryahanay mo Mary, basig wrong send na po ng utok nimo. Pero nalingon ko sa comment sa post nako. Chismis pa more. Ingon siya, hoy bayot unsa ni? Kana juday ayaw pailad anang mga lalaki. Apoy nag-ingon nga single and ready to mingle na kayo. Tara shots. Kasayang baye pero sagdi lang daghan pang lalaki. Supportive pod kayo ang mga friends sa akong kabuang. Balag makabasa si Gabriel. Yate siya. Mag-ipon sila sa iyahang ex. Abi niya gulay laing maipog na ako. Kaya lagi Friday man tong adlaw na tunong pod nga birthday sa mong kauban. Nang invite siya nga didto manihapon sila ha. After na mo makakaon, wala din mi kalakaw kay ulaw sad og molakaw mi diretso. Mo nang gatambay-tambay pa jud mi og hapit na may alas 10 na kauli. Tulog na ko diretso agi sa kakapoy. Wala na nako gi-check ako ang phone. Bahala na si Gabriel. Matulog kog malinawon. Pagmata na ko pag-ugma kay nakatawa ko sa post sa akong friend gabi. Gitag manggug ko niya. Among mga pictures with a caption nga celebrating our Mary's singlehood. Taros jud kay bayhana. Abi ko ga-joke ra to siya gabi nga mag-post lagi daw siya. Gitinuod man jud ay sa babae. Gi-check na ko ang messages nako og bisan isa walay gikan ni Gabriel. Basig na busy na jud to siya adtong uyab niya. Kay Sabado man o gusto na ako malingaw, gikuha na ko akong pagumangko na gidala sa balay. Pagkalihok ka na jud kayo. Bantayan ra ba jud dapat kay feeling kabalo na siya mulakaw. Dayon nag-swimming mi sa gamay nga pool niya. Balik ko sa pagkabata. Agi sa kalihok niya nakatulog mi sa sala. Nagpatong ang bata sa kuha. Iyang ulo kay nasa kondughan. Mamanggod na iyang favorite nga position. Gihalog siya nakog ayo kay basig mahulog. Wala arabadyoy ikapuli. Mga alas 2 sa hapon nakamata ko. Gigutom na kayo ko.
Pero nakuratan kay ko kay pagmata nako kay si Gabriel man mo'y una na kong nakita. Abi kong nagdamgor ako ba? Pero si Gabriel judi ay kinilihok man. Poker face raman kagwanga. Wala jud pahiyom. Wala jud kuro ganahi makakita nako. To be continued.